Sinasandang ko ikaw sa kaliwa't kanan, hahaking naman ang bilis ng kamatayan. Ilan may hindi ako mangangamba, sapagkat ikaw ang lagi kong kasama. Ikaw ang aking Diyos na siyang nagbibigay ng pag-asa. Magmula nang ako ay iyong binago, hinanahanan mo ang aking puso, kasalan at tinakpan mo ng iyong dugo. Kailan may hindi ka sa akin nakukulang, at hindi mo rin ako pinabayaan. Puso ko'y pinustos mo ng iyong kagalakan. Magmula nang ako ay iyong binago, at hinanahanan mo ang aking puso, kasalanan ko'y tinakpan mo ng iyong dugo. Kailan may hindi ka sa'kin nakukulang, at hindi mo rin ako pinabayaan. Puso ko'y pinustos mo ng iyong kagalakan. Puso ko'y pinustos mo ng iyong kagalakan. Puso ko'y pinustos mo ng iyong kagalakan. 95.3 FM. 95.3. Sasyan FM, adunay kadaugan. Sasyan FM, adunay kadaugan. Sasyan FM, adunay kadaugan. Orang pakinggan mo, Panginoon. Iahon mo ang buhay kong nakanoon. Sa kahirapan, pagsubok na sa akin umapalo, dalangin ko sa'yo sana'y makaabot. Umibig ang puso ko sa'yo, Ama. Ang luha ko'y pahiling mo sa aking mata. Sa buhay ko'y di ko kaya ang mag-isa. Kaya't ang nais ko'y laging kasama ka. Dalangin ko, pakinggan mo, Panginoon. Iahon mo ang buhay kong nakakaon. Sa kahirapan, pagsubok na sa akin bumabalo, dalangin ko sa'yo sana'y makaabot. Umibig ang puso ko sa'yo, Ama.
buhay ko'y di ko kaya ang mag-isa. Kaya't ang nais ko'y laging makasama ka. Umibig ang puso ko sa'yo, Ama. Ang luha ko'y tahirin mo sa aking mata. Sa buhay ko'y hindi ko kaya ang mag-isa. Kaya't ang nais ko'y laging makasama ka. Kay ganda ng umaga, kapag kapiling ka, Ama, anong sigla, anong saya, kapag kasama ka. Nagpapawi ang kalungkutan kapag kita'y laging inaawitan. Ang puso ko'y umaabang, ang bunga ng kagalakan. Aking isisigaw ang iyong pagmamahal sa isang taong tulad kong nilingap mo. Yaya mo ay umapaw sa trono mo at napasa puso ko. Sus, kita'y pupurihin at sasambahin habang mayroong lakas at mayroong hininga hanggang sa pagbubog ng araw at hanggang sa ating pagpanaw. Kay ganda ng umaga, kapag kapiling ka, Ama, anong sigla, anong saya, kapag kasama ka. Nagpapawi ang kalungkutan kapag kita'y laging inaawitan. Sa puso ko'y umaapang, bunga ng kagalakan. Aking isisigaw ang iyong pagmamahal sa isang taong tulad kong nilingap mo. Yaya mo ay umapaw sa trono mo
sasambahin habang mayroong lakas, mayroong ibig. Sa imong pagkatao, adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gusto ko kana. Kapanayaw kabalaka, ang tulong sa Dios Ginoon ang kuna. Himo siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoon, tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matagpulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, kagikutlo sa balaan kasulatan. Tandang butang may katapusan. May buntag ka na itong tanan mga igsoon, Luzon, Visayas, sa Mindanao. O sa itong mga pinalanggang mga follower of listeners sa Sign FM 95.3 sa daya sa inyong mga radio. Ang atong oras karon mga igsoon, alas 5:02 na sa sayong kabuntagon, adlaw karon nga Miyerkules, pizza 18 sa Disyembre. Pila na lamang kaadlaw, mahuman ang 2024. Sa ngalan sa labing halagdo ng Diyos, sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager, Reverend Gideon Cadillario, sa ngalan usab sa atong general station manager, Reverend King Brian Makasaon. Ano usab ang inyong ubos nga lagad, ubos nga higala, ubos nga sulugon, ubos nga amigo sa FM radio o sa social media, Luzon, Visayas, sa Mindanao o sa laing mga nasod, o sa itong mga pinalangga nga mga follower o listener o mga viewer sa Facebook Live, sa ito ang mga pinalanggang mga OFW. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Labi na sa tanan nga nagwas karon sa kinabuhi ni Sister Mary Tano from Sikihor. Kumusta pa mo diya sa Sikihor? Brother Saldi Tano mga igsoon, o ni Pastor Crowley Duhay Lungsod, o ni Pastora Roslyn Duhay Lungsod, o sa tanan nga mga kaila diha mga igsoon, ni Brother Rami, o Brother Erwin Martin, o sidong primo mga igsoon, ninguli na siya una-una, nakita may kahapon mga igsoon. O nakasalamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi, pingan o tibigan po sa Ginoo sa inyong pagpanarbaho diha sa maong hanapin sa Sikihor. Ilabi na sa inyong duha ka mga anak, dong Alado, Chip, dong Makmak. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi nga Ginoo manunay pag-amping o mga tibig sa matagusan. Nanato lang yun nga iyang po sa Ginoo nga kanunay lang yun ang hatagan o maayong panlawas. Salamat sa Ginoo sa matag-usay, labi na sa kinabuhi ni Ma'am Christy Bargan Reba sa Reboling. Doon na sa iminsay. Good morning, Pastor. Tugad sa tanang butang. Pastora, tugad sa iyo kabuntado. May buntag ka na itong tanan mga igsoon. O labi na sa kinabuhi ni Ma'am Doreen de la Niña, mayong butag kanato tanan sa Philippines. Wow, may butag. Good morning sa tanan, magandang umaga po dyan sa taga-Kamay Nilaan, o dini sa Negros Oriental, dini sa Mindanao at Visayas. Maayong buntag kanato. O maaga nga upay diya sa Samar and Liki Connection. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Rains Camposano, ani Pastor Camposano. Good morning, Pastor. Gumayong buntag usab sa mga alagad sa Ginoo nga nagsunod din atong programa. O salamat sa Ginoo sa matag-usa, ilabi na sa nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, at Mindanao. Atong manunuluman ang hapong adlaw mga alas 3, dunay linog nga 7.2 magnitude. O niyang pag-abot na ko sa Tanay City, matod pa sa itong amigo, wala pagkabantay, Pastor, nga linog ko wala man kay
medyo kusog-kusog sa nga dagan tungod kaya nag-apas ko sa panahon. Kay ang atong Christmas party sa elementary kahapon nga gihimo sa atong mga magtutudlo kahapon lang ang lawa igsoon niya na man alas 3 na muna nga hapon ang lawa nagdoble ang atong schedule tungod kay doon ako schedule sa diya sa Tanay City. Una nga pagka alas 3 bulhot ko maigsoon di ang atong mga magtutudlo na absan ako diya sa doon na sa unahan sa Kakataw. Ang ilang nga multicam na bisakyan mo ng yung vertigo noon kay nagkapas ko sa oras alam makabalik lang yun ko dayon kay video ko sa oras diya o ginahinay lagod ang tanhay una nga nauli ko kahapon gabi na yun may suon dire una nga ang akong oras grabe kahagip ko sige ko kaapas inana lang ko ang ato lang ko i-enjoy ang atong kinabuhi din sa kalibutan labaw sa tanan sa pagpangalagan sa Ginoo. Ang ato karon nga topic nga pagkaisgutan pure mo sa manang pure walay sambok una mo sahay kining pagkakristohanon bitaw dunay sambok ba nya mo ingon po maigsuon mas nindot magunang dunay sambok pastor labi na kanang tuba nga tamis nindot nang naibahal tuba man to maigsuon. Ang atong pagkakristohanon dili pwedeng sambukan o dili pagkakristohanon. Amen ba? Kung saan nato pagpakita sa pure nga kasing-kasing gato sa dili pure. Diba? Ikaw kung ako nag-illustrate nga sama sa kinabuhi ni Jesus. Kinsa mas si Jesus? Sana isa-isang wala. Ano nahimo siyang pure? Kay gikan mo sa siyang amahan nga mao ang Dios. Kinsa man ang Dios? Higpit siya nga Dios. Dili siya Dios nga dili siya buko Dios kaya mainom ba isuon o na nga usahay dinis pasiaw mga ekson sa kalibutan pasiaw na naman pero ang tinud-anay yun ikaw kung ako kung alagad kas Ginoo alagad ko kasi mag-ampot ang mga ekson tapi kamahanan o mahigumaon ka nga Dios amahan. Salamat po Diyos sa imong pagkikubang pagbantay ay mo kami ipahili kay sabi sa mong katalagman na maabot ka naman. Salamat po Diyos sa imong pagtipig o pagbantay o pag-apig sa umang kinabuhi labaw sa tanan sa tibok na kong panimalay sa mong tulong ka mga anak sa kong ugangan sa tanan na mong kaigsunan din sa balo o dapit sa Pilipigan pinanguluhan ni Pastora April Mia Kapturan na padayon ka maglingkod padayon ka maghatag kaalam kay balogikan kanimo labaw sa tanan sa mong kaigsunan na kanunay nagyod kanunay nga nagmainiton sa pagsunod sa imong mga pulong mga mensahe sa tanan na mong kaigsunan diha sa Kantoy o Dios sa mga ilig family o sa tanan karon na minaw sa Sign FM 95.3 sa kabukiran man sa Bayawan City sa kabukiran man sa Baay City sa kabukiran man sa Tanay City nga din nagasugad nining mao nga istasyon din sa City of Balog Lordia sa among station manager sa ilang pagbiyahe paingon nining mga dapit gikan sa City of Balugtugan Barangay Sardinia Malaboyog Cebu City sa kinabuhi ni Pastor Gideon Kahilari uban siyang wife Pastora Russell o sa ilahang duha ka mga anak o sa ihang mga kaubanan alang sa paghatod og mga mensahe sa mao nga dapit sa Pilipigan sa mao nga pagpasalamat nga kanimo amahan labaw sa tanan ni mao nga dapit sa among panaghiusa sa malabot nga 31 o Dios pagkapamuhat ka kung magtagbo ka sa among mga panginahanglan kung kay ang tanan namong panginahanglan nalagid ka nimo Dios nagagikan even ang among kinabuhi ang kusog nga among gigamit matag adlaw matag oras matag minuto amo ni itugyan nga nasa nimo amahan ay dili kami makadugang usa ka gutlo sa among kinabuhi dinis kalibutan kung tinugyod kining kuhaon o Dios ang among mahimo mao lamang ang paghangyo kay ikaw maghatag pa namong lugay aron among makadayon ang mga buluhaton nga nagisahon ka namo Lord Jesus. Salamat o Diyos sa akong matikas kinabuhi nga nakaroon sa Saudi Arabia padayon kang magtibig, mag-amping o siyang kauban na taga Batangas ikaw maghatag kanila kalikon kanunay sa ilang pagtrabaho proteksyon imo silang pasinati o nini hantod mahuman ang ilang kontrata sa mao nga dapit sa Saudi Arabia
Salamat o Diyos sa akong mga igsoon sa Manila. Ikaw mga panarbaho kanong na silang kinabuhi. Sa kinabuhi usab ni Manong Brani Lord. Sa kinabuhi usab sa anak ni Igso Ani Romano Bohol o God. Lalo na sa mga pre-request. Ako mga pag-ampo anak kanimo, ikaw makakuha sa bisan kung siyang malatian karon kaming takboy sa iyang pisikal na bahin. Nabisan pa man sa iyang pagsuka o dugo o Diyos sa iyang anak, ako kiningingilan in mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Ang maong nga balatian o Diyos, muhawa mo maayo ang iyang nga pisikal na bahin pinagisi mong tapangaman. Wala imposible nga na kanimo, imong higapon ang pisikal nga iyang bahin gikan sa iyang lapalapa. Ganto gayon sa pinakaling pulo o Diyos. Bisan pa man karon o Diyos na nakakaroon sa Tampalanan, dunay pre-request o Diyos na nakakaroon sa Maynila. Ako mga pag-ampo anak kanimo, ang kumplitong pakayuhan, nalagid kanimo o Diyos. Ang among obligasyon mao ang paghangyo, pagpakiluoy nga na kanimo, nga din ang among mga pag-ampo, dili unta kulabay kawan, nga nasa imong trono sa imong kamayaan. Salamat o Diyos, bisan pa man sa tanan nga namin o sa Saint FM Lord, ako mga pag-ampo anak kanimo, ikaw magablis sa mata ko sa mga pagpanarbaho, mga negosyo, mga pagpananong, mga pagpangumang. Kung ako mga pag-apo sa karong 25 o Diyos diya sa dapit sa kangkal, adunay dakong pagpasalamat nga na kanimo o Diyos. Ikaw maghatag o kaalam kay Palong. Bisan pa man sa akong kinabuhi Lord, ako kinigitugyan nga na kanimo, na di ikaw magkabukas kanunay sa akong kasing-kasing kunaon sa labutan, na sa panahon nga mag-apaambit diya sa imong mga pulong mga mensahe, maablihan na mata ko sa kinabuhi kasing-kasing Lord ka. Iningtag na udapit sa kapuntagon, walay hunong ang ako pagpasalamat, doon mo himaya nga nalagod kanimo ang tanan, pinahigi sa ngalan ni Jesus. Ang tanan Mangingon, Amen o Amen. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Norberta Yutratsi from Bulo, Pindoy, Negros Oriental. Sa kinabuhi sa ni Pastora LC Candelario from Cavite City. Kumusta ang tanan? Maayong buntag ka natong tanan. Ang atong oras karon medyo alas 5 na kapin, alas 5:13 na. Una nga ako lang yun nga human-humanon ang akong obligasyon sa Disyembre. Mintras makaluyo, walang hayaw pa ko mga igsoon. Tungod kay doon natay oras nga giarpas. Muna nga sa January magod, ang ako nga schedule mas mahagipot pag yung mga kaigsonan. Muna nga doon ako'y mga oras, adlaw, o bulan, nga ngayon ako nga i-comply. Kunang ikaw o ako igsoon matag-adlaw, matag-oras bulawanaw na. Ang imong gininawa, ang imong puso bulawanaw na kay gikan as Ginoo. Dapat dili ta kumpiyansa igsoon. Kanunay tang mangandam sa itong kinabuhi. Dili lamang ang pagpangandam sa pagbalik ni Jesus. Kay makumpiyansa naman ang tao. Moingon man, o niya ko mga lagat pastor, balik na si Jesus. O niya pagkapisan tas kininhawa. O sa o man ang maigsoon asa mata ibutang, base sa balang kasulatan, kay impirno pagita, upadulong igsoon. Diba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi niya Ma'am Norberta Yutratsi. Aduna sa mensahe. Good morning Pastor. O sa tanan nga nagsunod ning maong programa. Danaygon ang Dios sa kanunay niyang pag-atiman kanato. God bless sa tanan. Wow. Sa kinabulusam ni Brother Pops Gilon Mengito Garces from Lapu-Lapu, Cebu City. Nining mabugnaon nga panahon, bugnaw din mag-igsoon. Kay kahapon mga kaigsuonan ng hugas ko plato, bugnaw yun ang tubig, labing dili ikaligo. Kaya kay maligo magyuta mga kaigsuon, kay kung dili ta maligo, dili pong subaw mga kaigsuonan, dili panahon na to karon. Mukalit na kita o kapaos, kapalit, mukalit na kita o kanibitang sipon mga kaigsuon karon, upo. Una nga, mismo ang atong lawas mga kaigsuonan, templo manis Ginoo ato po ning kampingan. Dili po na ito ni abusaran. Kasi panahon nga schedule sa pagkaon. Ang ato trabaho, maumapoy ato nga atiman nun. Doon ay oras sa pagkaon, taon doon na may. So, dili ka na mahitabo nga ang imuha pagkaon, dili ni mo na obligahon. Atong lawas, physical, templo mas Ginoo, kunyag ato ni abusaran.
asa man o niya pupuyo ang Espiritus Ginoo. Yan ha sa ato ang physical nga bahin. Amen ba? Unang nga nato ang pag-atiman, pag-ambing, even gani sa mga butang. Kung dili ka kasaligan sa gagmay mga butang, kinsa may musalig sa dakong butang at tinuod nga para nimo. Wow, di ba? Gitraining ta mga igsuon. Natay trabaho diya sa simbahan, natay trabaho sa ministry, natay trabaho sa tunghaan, natay trabaho sa katilingban. Unang mangutan ta, nganong ikaw pa man, nganong ako o ikaw pa man, gipili sa Ginoo ang tubag anak, ikaw o ako gipalangga sa atong Ginoo. Ano na yung mensahe si Brother Pops Dillon Mengito Garces? Shout out Pastor from Old GMX Building Basak Tangke Lapu-Lapu samtang nagduty nagpaminaw usab sa imong programa. Muingon ko ato ning programa dini sa FM radio, di umuanggot akong programa, atong programa kay gibiyang ni Ginoo, trabaho ni Ginoo, ikaw o ako igot latang ning tahon sa atong Ginoo. Dini sa kalibutan tanan nga atong nahuptan, igot latang gipiyanan. Kinabuhi, ininhawa, butang, posisyon, trabaho, gikas Ginoo. Ikaw o ako gisaligan kay kasaligan ka. Ang ato nga obligasyon mao ang pag-amping, pagtipid o pagdumala. Kung kasaligan baka nga mo dumala sa panalangin nga iyas Ginoo, dili imuha, dili ako. Amen ba mga igsoon? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Argos. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Wala ko ka-live atong minglabay nga mga panahon tungod kay dunay brownout o niya doon na po'y panahon na walay wifi. Nasalamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Hapit na mag 25 nakita mi ni gawa nito kahapon atong yun sa Christmas party iya sa maong elementary. Salamat sa Ginoo sa inyong mga atong mga kahigalaan diya sa Kasaganggal sa mga Arias family, Pastor Nonoy Arias. Ako ra man gyud ni continue karon kay dinay mga adlaw wala man ko schedule. Diya sa high school magkaigsunan ang ilang nga programa individual man by room. Muna nga kahapon ilamang general pag celebrate ang Christmas party. Una nga usa man ta ka giisip nga giatagan og panahon pagpaambit og mga mensahe dili sab nato na mabalibaran kay obligasyon masab nato igsoon. Obligado ta kay obligasyon. Adunay mensahe si Pastor Argos Arias from Bakong. Good morning Pastor og sa tanan nga naminaw niining programa. Salamat kaayo sa Dios. Yes. Okay ko sa imo nga mensahe Pastor Arias Argos niining programa mas minut atong programa kay kining programa sa Shine FM 95.3 dili ko muangkot ako ning programa ato ani kay ikaw ug ako gipialan sa atong Ginoo. Mga butang, mga posisyon, trabaho, rangko lamang nakita sa Ginoo nakasaligan ka, ikaw lamang ipalit niya. Pero kining tanan para din sa tanan, walay giditigan, walay gidepensahan, bisag kung sang organisasyon, welcome ang tanan. Ilabi na sa atong mga OFW nasa laing mga nasod ang Ginoo mga panalangin sa matag usa o sa tanan natong mga pinalangga nga nagapalibot din sa Bayawan City, sa Pae City, sa Tanhay City. Ako man ipadayon karon man sa atong mensahe kining mga greetings o mga pagpangumusta sa atong mga kahigalaan. Tungod kay taas ng mga panahon na igsuon nga wala nato mag-greet ang atong mga follower o listener sa Shine FM by family. Ang atong DJ hapit naman
human ang ilang nga Christmas party, anining December mga igsoon, makagayo na siya pag sa iyang trabaho isip mao paglit sa mga kahigalaan. Una nga akong ipasalamatan ang Ginoo nga ano lang yun, i-enjoy lang yun ang atong kinabuhi. Kung atong una-unaon nga lisod magyun na igsoon. Kung naingon ka nga, nagdoble naman yung akong trabaho, ikalipay, idoble mo trabaho, kay doble sa ng-income. Amen ba? Ang imuhang mahimo, putong sa imong mahimo, buhata nga malipay ang Ginoo, o ikalipay ang trabaho. Ayaw ikaguol. Iniingon ang pulong sa Diyos kung dako kag gipugas, dako masag kag maani. Di ba? Ayaw sugot nga wa kay trabaho. Labo sa tanan, trabaho para sa Ginoo, kay ang Ginoo mo panalangin mo dili tao. Amen ba? Sugot. Ayaw i-underestimate ang imong kaugalingon, dili man ako na kaya. Kung imo nang sabton maigsuon, i-underestimate mo ang Diyos. Kinsa man ay kabuhat sa tao ang Ginoo man, kinsa may tag-iyas imong kinabuhi ang Diyos. Wow! Kung nasa ipatrabaho, itong yan nga tos Ginoo. Kung ingon, kulang ka kaalam, papangayoon man ka. Ang problema, o dili kakapalong mo pangayo. Ay ang atong ipangayo kanunay, kiniramang mga butang. Di ba? Kung saan man mo pagamit sa butang, kung wa kay kaalam, unahon ni mo kaalam, kung saan ni mo pagamit, tayan ng mga igsoon. Pinoon, kung saan ni mo pag-amping sa mga butang, nagipiyal ka na to. Kung saan ni mo pag-amping ang trabaho, nagipiyal sa Ginoo ka na to. Mao pa na atong papel din sa kalibutan ang pag-amping, pagtipig, paghatag o balor sa naghatag ka na to, kinsa'y gahatag ang Diyos. Makaangkon kag mga butang, gigamit sa Diyos ang tao nga makaangkon og butang, maabot nimo apan hinumdumi ang naghatag ni ana ang Ginoo. Gigamit lamang sa tao og instrumento aron ikaw ug ako piyalan sa mga butang kinis kalibutan. Piyalan sa trabaho, piyalan sa mga sakyanan, piyalan sa negosyo, piyalan diha sa ministry. Ayaw ang kuna sistema niya. Ay watay katungod nga mo angkon sa mga butang, bisan ko sa kabulugas. Yan. Inuno ang pasalamati ang Ginoo. Ikaw o ako, angayan o takos ang Ginoo, pasalamatan ni Inita. Siya ang tinugdan, matod pa sa mensahe sa ikaw ang tinugdan. Wow! Sinugdan o sa katapusan, ang Ginoo dapat mahinaya sa itong kinabuhi. Salamat sa Ginoo ni Sir Roel Sanipa. Good morning, Pastor. Kumusta naman mo diha, Pastor? Okay lang yun, uban ang tabang sa Ginoo. Padayon ang trabaho, padayon ang obligasyon para sa himaya sa itong Ginoo. O kumusta sa mo diha sa inyo nga dapit nga din nahimutangan o ipiyal sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Atong kinabuhi din sa kalibutan, i-enjoy na to. Na may mga pagsulay, normal na ito na mga iso. Eh, hinumduman na to, loyos sa pagsulay, lon-lon kalibay. Sanglit nagdagan man ang atong oras, ato nining basahan. Ang ato karong natapik, that is pure. Kung sa man ang pure, walay sambok. Walay manhin, walang halo. Eh kung mayroong halo, hindi na yan pure. Amen ba? Tinoon. Dili pinaspasan. Ingon ang ato nga tema, pure in heart for this shall see God. Kung ang imong kasing-kasing pure na makakita yung kas Ginoo, kinsa man ang Ginoo, pure siya na Ginoo. Dili siya gulong Ginoo. Mao nga ni ingon ang Biblia, daghan ka na kung magtawag ka na kung Ginoo, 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 Ginoo. It meaning to say, dili na Ginoo. Tara-tara, dili tinuod nga tara. Pusin-pusin, dili tinuod pusin. Ang makakita lamang sa Dios ang dunay pure nga kasing-kasing. Walang manhig, walang halo.
Amen ba? Kay dili ka kakita sa tinuod nga kaayo sa Dios. Kung ang imong kasing-kasing mayroong sambo, nag-mix, di ba? Dili imo matagamtaman ang tinud-anay sa usa kaputahe kung dili siya piyon. Moingon ka, murag manok, murag pog kanding, murag pog baka, kay gihalo. Pero kung makita nimo siya nga puro gyud manok, wow, grabe, nilat ang manok. Plus doon na pa'y mga nindot nga mga lamas mo ingon punta mga ison sa tupadili gyud na piyor, kaya na may mga lamas. Kanang lamas mga ekson kung imo nang sabton Diyos Biblia, mga pagsulay, mga kakrisis, kagulanan, balatian, maunay lamas sa atong kinabuhi diha sa pagkinabuhi dinis kalibutan. O kung doon na nis imong kinabuhi mo abot, wow, nindot ang imong kinabuhi Kristohano, kay diha ka malikod diha sa pagtuo sa atong Ginoo. Kaya kung walay mga challenge, walay mga pagsulay, kumpiyansa man ka. Amen ba? Apan ko doon ay problema, ulod kasi ulod, tabangi ko, tagaay ko kagawasan, ani. Maabot sa punto mga kagsunan mo sa pangtao, maingon na putas promise unihan. Ano na yung minsay si Sir Rowell sa Nepa, okay ra, military pastor. Sila, sila sa Ginoo, salamat sa Ginoo. Yes. Unang kita nangalagar sa Ginoo, day by day, adlaw-adlaw, malipayon biya ka. Kung niya kining atong mga rankals, mawala-wala niya. Hinay-hinay ako hilot mga ekson. Munang bisan asa ko mga kaeksona, enjoy ang akong kinabuhi. Doon na may mga trabaho nga makita na ko nga dili na ko kaya sa ako ang profesyon, kapasidad. E mismo ikaw o ako maurami na sayo, pero iyangan gantos kinulod. Kung imo man kung ipiyalan ini, kaya na ko ni, kaya na ka. Pero kung wala'y Ginoo, di ka na mo kaya. Ingon diri sa Mateo, kinsay makakita sa Ginoo, tanaw na ko, katurang dunay pure na kasing-kasing. Ingon diri, pure in heart, for they shall see God. Wow! Mangutana ko karon, pure na ba ang imong kasing-kasing? Aron ka makakita sa Ginoo. Eh kung dili gyud ka pure igsuon nga pagpangalagad, atas abante gyud ka. O niya kung mag-atras abante ka, di gyud ka moabot sa imong destination. Ano man, daghang nauna nahimong naulahi, daghang naulay nahimong nauna, daghang bagong nangalagad sa Ginoo, pero nakahibalo kanuna, nakahibalo hinoon sa pamaagis Ginoo. Hello. Kung ikaw o ako sa taas ni mong lugway sa kinabuhi sa pagpangalagad, grabe na ni mo kasison, grabe na ni mo kahamtong, lahi na sablag diskasyon. Kaya ang tinuod nga nahamtong des pagpangalagad, dili na na magpalubi-lubi aron langit-lugiton. Dili na na mangluod o makadumog sakit nga minsay gikan sa pulong sa Dios. Mas mulikod pa hinoon ang iyang pundasyon. Apan kung dili gani pure ang atong pagpangalagad dinis kalibutan para sa Ginoo, atras abante, doon na pa ikitawag kong ikis, di gutta motubo. Kung di ta motubo, mokubol ta, labaw sa kanan, di gutta mamunga. Ikaw o ako ang imong pure nga kasing-kasing kung mamunga na daghan ang mahimong pure atubangan sa atong Ginoo. Ikaw o ako magipialang sa trabaho na gibilin sa atong Ginoo, gibilin ni Jesus Christ paningkamote na mahimutang maayong panag-ingnan, dili lamang sa imong kagalingong pamilya, dili lamang sa tibuok nimong silingan, kundi sa kinatibukan ipakita na ang tinun-anay nimong pagkatao atubangan sa Dios o atubangan sa katawan. Hello. Ano na yung mensahe si Brother Pops Dillon Benguito?
amin normal lang jud ang mga pagsulay sa kinabuhi pastor, kay kung way pagsulay dili ta mo grow sa spiritual. Yes, kung walay mga pagsulay, kumpiyansa ang tao, kay maguna-una man siya, wow, perting tawhaya, tawhay pasutang gabi, matupas pa siya. Ang kalwasan, lisod, kuhaon sa tao na dili makasabot o maka-apply sa kinabuhi diha sa pulong sa atong Ginoo. Apan kung ikaw kung makasabot sa pamaagi sa atong Ginoo, bisan kung saan pagsulay na moabot nimo, diha ka malingkod, diha ka masison, ug labaw sa tanan, diha ka ma-enjoy. Atong basahon na ang Biblia. Ang atong oras nagdagan nimingtat na og dapit sa kabungtakan. Unsay giingon diri sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 8, ang aduna lay putli o kasing-kasing maoray makakita sa Ginoo. Kung dili ta putli o kasing-kasing, naalag yun sa tao. Amen ba? Mahimo lamang ta maputli kung ang atong kinabuhi haog diya sa iyang mga minsay. Kung wala na ilaing pagdiskasyon, dili ta magamaglaing rason aron ta makarason sa atong bangang sa Dios. Ingon ang Mateo, ako ning basahon kapitulo 5 bersikulo 8. Ingon diri mga kaigsuonan sa bersikulo 8. Bulahan ang putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Kinsa mang sila, pwedeng ikaw, pwedeng ako, pwedeng sila. Kitang tanan gibasabtan sa walang kasulatan. Sila, kay sila makakita sa Dios. Walay eksentid, bata maka, batang kung maka, hamtong o idaran, makakita sa Dios kung ikaw o ako tiyor o kasing-kasing atupangan sa tong Ginoo. Apan kung dili kanita tiyor, diha ang pangutana, ay pwede rin mo kita mo claim, tiyor ko sister, tiyor ko brother, ang pangutana, in line ba sa Biblia ang atong kinabuhi? Kaya maumanay mo ito ba? Maumanay mo si desisyon sa atong kinabuhi din sa kalibutan. Dili man ang title sa simbahan, dili man si pastor, dili man si pastora, Biblia man. Kung ikaw o ako layhan kang mag-grow up diha sa pagpangalagan sa Ginoo, magpakoreksyon ta sa iyang mga mensahe. Kay kining mensahe na sa Biblia, dili ni mensahe sa tao, kung dili mensahe ni sa atong Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Rino de Ibanez, sa tanan nga mga Ibanez family. Kumusta mo Pastor Rino de Ibanez? Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi, ilabi na sa mga obligasyon nga gipiyal sa Ginoo sa matagosa. Muna nga ma-please ko sa mga alagad sa Ginoo nga taniwala sa mga pagsulay na kalahotay. Kaya kung magdala kag simbahan, simpre doon na kay gidala, gidumalahan. Dili matawag ang usa ka alagad sa Dios kung wala sa karnero nga gibantayan. Ang pastor may sundat is shepherd. Amen ba? Kung ikaw magbalantay, kung ikaw pastor, that is shepherd ka, magbalantay ka, ug doon na kay gibantayan. Dili mahitabo nga nahimo kang magbalantay kung wala kay gibantayan. Atong amigo si Brother Pabsilong Minggito Garcis, usa siya ka security guard. Dili siya matawag magbalantay kung wala pa siya gibantayan sa area nga iyahang gibantayan. Ikaw ug ako diha sa atubangan sa Ginoo, kung gitawag kas Ginoo, gitawag us Ginoo, kung ikaw magbalantay, kapoy man ang imong pisikal nga bahin, ayaw na siyang ikaguol, kay obligasyon o obligado ka na mo trabaho sa tawag sa atong Ginoo.
Dili ko na ikarason o angayan natong pasalamatan ang Dios nganong ikaw o ako gipili sa Ginoo kay nakita sa Dios ang imong pure nga kasingas. Wow. Kanunay natong pangutan-on, Lord, nganong ako pa man magpasalamat nga ikaw o ako gitawag sa tang Ginoo. Magpasalamat nga ikaw o ako gihaw as gikan sayanan sa kasalanan o gitransfer diha sa kapaguhan kausaban. Dili mahitabo nga moingon kag born again ko sister. Kristohanon ko sister. Kumusta na? Usa ka pangutana bugat ang tubala na igsoon. Ug ikaw ako ra nasayod og ang Dios. Maningkamot lang yung taikson. Utog sa itong makaya, utog sa itong mahimo, ug atong i-enjoy ang kinabuhing Kristohanon aron sa atubangan sa Dios. Mahimot-an ka sa panahon nga gitakda sa atong Ginoo. Ingon diri ako ning basahon pagbalik. Bulahan ang putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Unang atong sabton ang balang kasulatan, walay laing makakita sa Dios, gawas lamang ni atong putli o kasing-kasing. Kung ikaw rin nasayod o ako lamang ang nasayod atubangan sa Ginoo. Dili pwede na siya ikapanginambog sa imong silingan. Dili na ikapasinambog sa imong isigatawo. Dili na ikapagsinambog sa imong asawa o bana, sa imong pamilya. Kay ang tinud-anay nga makita sa imong panagway, kung tinud-anay kang puting kasing-kasing, maayo kang baptasa. Hello. Maayo kang kinaiya, maayo kang pinulungan, kay putlik man ang Dios nga gipadala siyang amahan dito sa kalibutan. Si Jesus wa sa isang buong ug bisan siya wala, dili siya kabuot sa iyang desisyon kung dili ang nagbuot ang iyang amahan nga nagpadala kaniya. Kung ikaw o ako maoy magbuot sa imong kinabuhi karon, tawhanon ng kinaiya, dili na iyas Ginoo. Amen ba? Aron dili talayhan na mapakyas ulata ang eksaktong panahon na ang tanan nga imong ipangandoy ihatag na sa Ginoo. Dili ta magdalit-dalit ikson. Ingon ang unang Juan kapitulo 3 bersikulo 2 ngadto sa 3, kita anak sa Dios. Wow, nindot, di ba? Ang pangutana, unsay kahimtang sa anak sa Dios? Matubag lamang ang pangutana pinaagi sa pagbasa sa Biblia. Unang Juan kapitulo 3 bersikulo 2 ngadto sa 3. Kay lahi ang kahimtang sa Kristohanon, lahi ang kahimtang sa dili Kristohanon, even ang batasang kinaaya, lahi yun ang ikson. Apan kung muangkot ang Kristohanon, ang atong kinaaya, lahi, maura niya po, dili, wala na usap, doon na naipangutan na ikson. Ingon diri sa 2, versikulo 2, ingon diri mga kaigsunan, sa unang Juan kapitulo 3 versikulo 2 ngadto sa 3. Ingon diri, minahal kong mga igsoon, kita karon mga anak na sa Dios. Pangutana, unsay kahimtang sa mga anak sa Dios? Mao man ilitungan sa pangutana. Musugot sa dili, makapangutana man yun, unsay kahimtang sa mga anak sa Dios. Kung muklim kang anak sa Dios, pangutan o na to ang atong kinabuhi, haong mas Biblia ang atong kinaya. Ingon diri mga igsoon, minahal kong mga igsoon, kita karon mga anak na sa Dios. Wow, na giprove na, one word, mga anak na sa Dios. Wala na nato matino kung naunsa gayon unya kita.
apan ang nasairan nato mao nga inig abot na ni Kristo mahisama kita kan mas mahisama kita kay makita man nato siya sa iyang gayong pagkasiya. Ato pang nasabtan makita nato sa iyang pagkasiya nga siya si Kristo gayon. Ang atong kinabuhi din sa kalibutan kinsa man ta ato banas Ginoo, kinsa may atong kinsa man ta sa atong pagkakita nga pagkakristohano ug pagkaanak sa Dios. At ani masahang pagbalik ingon din, minahal ko mga igsoon, kita karon mga anak na sa Dios. Wow, nindot pa paminahon sa Kristohano ko, sister Bradley, pastor ko, pastora ko, leader ko sa simbahan, praise and worship leader ko. Grabe. Nindot ay paminahon maigsoon kay mga anak na sa Dios. Wala pa nato matino kung naon sa gayud unya kita. Apan nasayra nato mao nga inig abot na ni Kristo mahisama kita kaniya kay makita man nato siya sa iyang pagkasiya. Pamatun-an kita maigsoon kung tinuod pa kita ang Kristohan o kinsa kita ato pangan sa Ginoo. O ang tanan nga nagtabo niini nga paglaong diha kang Kristo naputli sa ilang kaugalingong ingon nga si Kristo putli. It meaning to say si Kristo putli. Kung mo ang kuntang tiyor na Kristohanon pagputli sa imong kinabuhi, higala magpangutana unsay kahintang o sitwasyon sa taong putli. Wow, dili na kaluoran, dili na kamadali-dalion, tigpugong na kas kaugalingon, dili na kamadala dayos emosyon, dili dayon ka mag-uol makadungog kag istorya nga dili mao, pasag dai hangad sa atong Ginoo kay ikaw ug ako panalanginan sa atong Ginoo. Atong hinumduman din sa kalibutan nagkalaing-laing mga sugilanon nga maabot even sa imong kinabut apan i-enjoy ang kinabut Kristohano, hinumdumi ma-enjoy ang Dios pagpanalangin kanila. Sa diha nga makita nga ikaw ug ako takos ug angayan sa panalangin nga iyang ipiyala kanimo, dili siya makapukong paghatag sa panalangin nga way ikong karangan kay nakita sa Dios nga ang imong kasing-kasing una-una piyor diha sayang ato pangan. Ang atong trabaho, ang atong obligasyon, mao ang pagkinabuhi, mao ang pagsunod, mao ang pag-apply, dili lamang sa pag-istorya. Kay ang tao lami ra magpa-istoryahon pero patrabaho ka perting kapuya. Amen ba? Mangandoy og trabaho, mangandoy og posisyon. Onya kung doon na posisyon, wala man ma-apply. Hello. Diha sa imong pangandoy sa kinabuhi, dapat kahibalo na kang daan sa imong gipangandoy. Ayaw pagpangandoy, nga wa ka kahibalo sa imong gipangandoy. Kung ikaw ug ako nangandoy nga makaangkon sa kinabuhing way katapusan ang bagong langit ug bagong yuta, hinumdumi ug unsay kahimtang sitwasyon diha sa imong gipangandoy nga ikaw makapuyo unya sa gitagana alang sa matakusa. Dinis kalibutan maigsoon walay tao nga mangandoy impierno. Walay tao bisan usa nga mangandoy ug kalaglagan ug kapakyasan. Kung dili matag usa ikaw ug ako naninguha nga makaabot sa tingharian sa tong Ginoo nga iyang gisaad nimo ug kanako. Ang pangutana diha, unsa may angayan natong buhaton aron ta makaabot na abo kay buhatan. Ang tawo igsuon ang tinawhanon nga una-una lami ang plano pero ang pagbuhat
lisod kayo. Dili na siya mahimong lisod kung ikaw ug ako makasabot diya sa minsay sa Ginoo. Maka-apply gud ka ug ang imong kinabuhi sama sa kinabuhi ni Jesus. Amen ba? Ingon ang mga salmo, ingon si Salmista David, nag-ampo siya maigsoon. Unsa iyang mga pag-ampo? Dapat doon na kayo mga pag-ampo. Mga pag-ampo ang dili pinaspasan. Mga pag-ampo nga kinising-kasing. Kaya na may mga pag-ampo maigsoon, igor ang gatikap-tikap ng baba, wala dulot sa dugan. Gimimorize ra, mahadlok ra, mamamasayok. Eh mga, di ko maampo, Pastor, ay. Naama ko'y kauling ng inapuan, ako amang yun yung gimimorize, kay masayo po niya akong spelling. Inistil pa bang spelling mga igsoon? Ingon ang salmo mga kaigsoon. Kung atong basihan ang atong kinabuhi, kung atong itandi ang atong kinabuhi ni Salmista David, grabe ta kalayo igsoon. Hari na siya, nanas Biblia, itawa pa kanit na apel yes kapitulo bersikulo iso. Nganong gisulat ang Biblia aron ang mga katawhan kani atong maoy atong sundugon. Kung wala sa Biblia nganong musundog man ta. Ingon diri sa 51 bersikulo 10. Ingon diri sa bersikulo 10. Putlia o Dios ang akong kasing-kasing. Kaya ang tao pwede namang muklim o putli ko sister, putli ko brother. Kasayon kayo ng ilitok sa tao, pero pag-apply pating lisura, dili usahay kasabtan ang batasang kinaiya, na pinagtawhanong kinaiya, kamukalit ang kalami, kalit ang pangluod, kalit ang palubi-lubi, aram ligwiton, kalit ang kahiubos. Kung ikaw o ako pure ang imong kasing-kasing, ananas imong una-una. I-enjoy ang imong kinabuhi. Ayaw ka guol kung makaduhog ka, dili maong sugilanon. Pasagdai. Amen ba? Ito yan sa Ginoo ang tanan. Lord, salamat. Mao na insakto pamaagis Ginoo. Si Salmista David na ingon siya, Putlia o Diyos ang akong kasing-kasing. Kanunay sa nag-ampo, Lord, kanunay kung nag-ampo kanino. Nakining akong kasing-kasing mahimong piyor sa imong atubangan, dili sa buka. Putlia o Diyos ang akong kasing-kasing, ug hatagi akong bag-ong masinugtanong espiritu. Wow! Kung putli ka ni ang imong kasing-kasing, kanunay yung kang masinugtanon sa tawag sa Diyos. Apan kung dili pagani putli, dagan yung kang rason. Pastor, pastora, naguol ko kay wala ko tahora. Ikaw nga pastor, dapat kamalukang mo sabot sa imuhang pagkapastor. Kaalam kay balo, dapat naani mo gikan sa Ginoo, dili kaalam sa tao. Kay ang kaalam dinis kalibutan, luoran, tigpalubi-lubi, tigpakarong-inom, tigpahiro-hiro. Apan ang kaalam sa Ginoo, putli o kasing-kasing. Amen. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Imogene. Amen. Have a blessed morning, Philippines. And good night, KC. God bless everyone. Wow. Ayaw ikaguol kung walay mo tuon mo, kung pastor ka, leader ka sa simbahan, kung dunay imong gipamaliho, pastor, pastora, sister, brother, ikaw mo adjust kay ikaw gihatag kalam sa Ginoo. Mga leader sa simbahan, mga pastor, mga pastora, ayaw ibutang sa imong una-una nga ang mga katawhan walay respeto nimo. Dapat ikaw kanunay magpaalos, magpailog ihangad sa Ginoo.
Kay ang imong trabaho, ang imong sakripisyo, kita na sa Ginoo. Kung ang katilingban o mga katawhan way respeto nimo, how much more doon na kay respeto nga to sa Ginoo. Kung wala kay respeto sa imong isikataw, doon na ba kay respeto sa Ginoo nga dili nimo siya makita? Hinumduman na to mga igsoon, ingon ang Juan kapitulo 4 versikulo 24, ang Dios Espiritu ug ang magsimba diha sa Espiritu ug kamatuoran. It meaning to say, dili makita ang Dios. Kung wala kay respeto sa imong sikataw, maglisod yung kagtuo sa atong Ginoo. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi nga iyang gibiyan ka nato. Diha sa pagtuong sa balang kasulatan, dili na sa pwedeng pinaspasan. Kay ang pulong sa Ginoo, dili na sa pinaspasan, kundi gikan na sa atong Ginoo. That is pure. Kung nagtuon kag balang kasulatan, ang imong kasing-kasing, ang imong hunahuna, pure. Yun na, kay ang imong gitunan, pure man ang naghatan niini. Dili pwede nga ang naghatag gikan sa Ginoo, nga gihatag sa Ginoo nga tinuod na minsay, imuhang himuong dili tinuod. Mao manganing napakyas ang tao kay magama sa iyang kaugalingong desisyon dinhis kalibutan paghari-hari. Hindi ba? Tinawhano na sister brother. Mag-uol. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Gideon Candelario. Good morning, Pastor, live ka na sa 101.3 FM AM, Pastor. Wow. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga Malabuyo diya sa 101.3. Atong ikauban si Pastor Gideon diri sa Negros Oriental karong 28. Karong talatapos sa bulan sapit sa 30. Una nga si Pastora April Turan doon na sa mensahe kapon nga baso na lamang o adto mo makahigda dito Pastor Gideon sa apit sa 29 aron maka pahaway-haway sa mo anang pagka-30 andin pagka-31. Una nga karong Disyembre maigsuon medyo nahuman-human na gyud ang akong mga obligasyon sa katilingban diya sa eskwelahan o makafocus na ta sa pumalabot na Overnight Fellowship dinhi sa 31. Wow! Welcome ang tanan. Wala tay gipili nga denominasyon, wala tay gipili nga pundok. Ang tanan welcome nining mao nga nabi. Wala tay gipihig, bata, gulang, tanan welcome nining mao nga nabi. Dalay kun ang Ginoo dunay mensahe si Pastor Emergin Santiago kapitulo 4 bersikulo 10. Ako ning basahon. Santiago kapitulo 4 bersikulo 10. Salamat sa Ginoo sa atong mga kaigsunan diha sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyog, Cebu City. Ang atong barangay captain diha sa Sardinia, Malabuyog, mayong buntag kanyang tanan. Ilabi na sa tanan nga mga follower o listener sa 101.3 sa Shine FM diha sa recording studio. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Pastor Gideon Candelario. Lanog-lanog ang ato nga programa karon nining matahong nga kabuntagon. Dili lamang dinhi sa Negros Oriental, Luzon, Visayas, ang Mindanao, even sa laing mga nasod, atong mga kaigalaan nga mga OFW diya sa laing mga nasod. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Rosay Alferez. Good morning Pastor, good morning usab sa mga Alferez family diya sa Davao City. Ako lang yun nga mga suggestion sa bana o asawa sa mga anak. Sa gikaingon ko na ang Biblia maoy patug-ana. Dili ta mo'y magbuot nga kita mo'y mubulag sa gihiusa na sa Ginoo. Kung ikaw gihiusa na sa Ginoo, walay tao nga makabulag base sa balang kasulatan. Ako dili ko mo judge kung dili ang balang kasulatan base sa balang kasulatan. Wala na'y laing nga makapabulag kung ang tao gihiusa na diya sa tubangan sa tong Ginoo. Kung adunay makapabulag sa managtiayong tao ray magpabulag ana dili ang Ginoo. Maunang ikaw ug ako kung wala pa mo mosulod sa kami niyon,
Klaro ha nga sa sunod nga panahon dili mo magmahay sa inyong desisyon. Kay basi gahuna-una mo nga doon na pa'y gwapa o gwapo nga lain sa inyong kinabuhi. Siguro klaro ha ang pagsulod sa kaminyoon na sa luyo o sa unahan wala pa mo'y laing ipasiklapan. Kaya mauna ibububa sa inyong pagkamatigayon dinis kalibutan. O ingon na kong dinis kalibutan kay dito sa langit wala na'y bana o asawa, wala na'y pagminyoay. Diniranas kalibutan kay gitugutan ta diha sa balaang kasulatan. Amen ba? Mao nga klaro mga batanon wa pa nagsulod o gitawag og gugma. Mao nga kahapong adlaw nag-celebrate ang ato nga mga magtutudlo o Christmas party, halos nagpula. Ako silang giingnan nga unsa may meaning sa pula, gugma. Wow. Pero kining atong mensahe karon dili ni kabahin gugma. Pero nang ingon diha sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 13 dunay tulo kabahin: pagtuo, paglaom ug gugma. Apan ang gugma maoy gipalabi kay ikaw ug ako gihigugmas atong Ginoo. Tungod sa iyang dakong gugma gipadala ang iyang bugtong anak, ingon ang 1:3:16 kay gihigugma pag-ayo sa Dios. It meaning to say gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Tungod ni ana iya gipadala ang iyang bugtong nga anak, only one son, dinis kalibutan aron ikaw ug ako dili maimpyerno. Lamang maimpyerno ang tao kung ikaw ug ako musupag sa iyang mga pulong mga minsan pinaagi sa balaan nga kasulatan. Di ta mag desisyon o kaugalingon. Hinumdumi kung ang tao mo desisyon kapakyasan na yan. Apan kung mag-agad ka sa planong desisyon sa tong Ginoo, wow, tugad bida glory, panalanginan ka atong Ginoo, dili panalanginan sa tao. Kaya ang Ginoo mo gamit og tao nga mo supply sa imong panginahanglan. Grabe. Ako di pasahon mga igsoon, gipadala paabot ni Pastora Imagine gikan sa KSA. Santiago kapitulo 4 bersikulo 10. Ingon diri sa bersikulo 10, pagpaubos kamo sa atubangan sa Dios ug bayawon kamo niya. Wow. Ang atong mabuhat pagpaubos. Unsay kahimtang sa pagpaubos? Pagpailog, pagpugog. Ang gugma mapunganon, ang gugma dili bastos, ang gugma dili mapugos siyang kaugalingon. It meaning to say ayaw pagpapugos sa imong isikataw kung walay gusto. Ihaan ka sister brother, kung ang gobyerno maigsuon, kung ang asawa dili sa gusto sa usa ka bana nga ilang buhaton, goodbye Philippines ko kakagulpol ko kay miingon diha sa Republic Act 9262, violence against women. Mao nga sa wala pa unta makasal ang asawa o bana, dunay seminar aron ang bana dili makakulata siyang asawa kay naa na sa RA 9262. Mao nga ang mga alagad sa Dios dapat dili lamang balaod sa Biblia ang gistadihan, dapat dinis kalibutan magbasa kag article and Republic Act and rules and regulation kay dinhi batas kalibutan wala pata diha sa dito sa langit nagpuyo. Amen ba? Mao nga kasagaran dinis kalibutan kung wala kabalo sa balaod sa gobyerno, sa wala kabalo sa Republic Act mga kaigsunan, magpataka rang hadlok-hadlok sa mga alagad sa Dios. Amen ba? Apan kung ikaw doon na kay kaalam gikan sa Ginoo, even dinis kalibutan doon na sab kay kaalam. Amen. Napamatas kalibutan, sister, brother, sir, ma, na kinabuhi. Wala pa ta sa kisaan sa Dios nga bagong langit o bagong yuta. Natunog patas kalibutan. Mao hinungdan ikaw ug ako
kung alagad ka sa Ginoo, leader ka sa simbahan, pastor ka, dapat doon na kay kinaanman gikan sa kalibutan. Kabalo ka kung sa Republic Act and rules and regulation sa balaod sa panggobyerno kay tinghitas kalibutan na puyok pagkakaroon. Ining ba? Ang naas panggobyerno dapat motahod ka, muila ka, kay sila ibutang sa Dios sa ilang trabaho ang pangutana kung giobligar ba usab ang ilang trabaho para ngadtos mga tao. Vice versa, sister. Ato ning basahon, ingon diri mga kaigsunan, ingon diri sa gipadala ni Pastora Imogene, pagpaubos kamo sa atubangan sa Ginoo, pangutana unsa may kahimtang sa pagpaubos, dili piyor nga kasing-kasing ang makakita na bagyo sa Ginoo. Kato na bagyo piyor nga kasing-kasing, sister, brother. Pwede naman tayong magpag-piyor-piyor. Akasayo na kayo ng angkuno na. Kristuhanon ko, sister, baya. Sige be kong atong Domingo. Sige be kong atong cottage prayer. Sige be kong atong Domingo sa bandog. Halos di kag Lunes, sige kong simba. Pero batas sa kinay, wag yun mausap. Kusog ra mamalikas, kusog ra mamiste. Kusog ra manghimo ang bisan, kaugali mong anak, himuangon. Kunya pa istorya ho. Burbur nag-gimit ko, brother. Wow, pagkanindot. Apa niingon ang Biblia? Pagpaubos kamo sa atubangan sa Ginoo, ug bayawon kamo niya. Kinsay mo bayaw? Dili simbahan, dili si pastor, kun dili ang mubayaw nimo ug kanako ang Ginoo. Nag-ingon ba ang Biblia sa imo pagka-Kristiyanon bayawon ka sa tinaagi sa title sa simbahan? Wala. Kung dili ikaw ug ako sa diha nga ikaw mo paubos, ang Dios mo bayaw nimo. Ug ang Dios gani mo bayaw nimo, di siya makapugong sa pagpanalangin nimo, sister, brother. Ug pagpanagang sa panalangin nga way igong kaanan. Trabaho, negosyo, sakyanan mo abot ra gyud nimo kung ikaw unahon nimo ang pagkamaayo sa tong Ginoo. Pero pagabutang gani mo atong unahon na hoy yung abaga pagsong kumapakyesta. Daghan yung mapasanginan hasta organisasyon pag-iso. Si sister, si brother, mabuthan yun. No, tinis kalibutan mga kaisunan. Daghan patang angay tunan. Daghan patang angay diskubrihong diha sa balang kasulatan. Matag panig, matag wording sa belang kasulatan, dapat ayuhon nato na siya pagsabot uban ang tabang sa Ginoo. Ayaw i-ordinary ang mensahe sa Ginoo. Kaya kung imo na siyang i-ordinary, daghang mga buang sa pagtuon sa belang kasulatan. Kung dili mao ang batas sa kinaiya, kaya mo angkon naman, Kristohan ko, sister. Pero maura gyapon. Di may nindot paminawon. Na dili ka mo angkon na Kristohanon, pero nagkinabuhit ka nga labaw pas Kristohanon, o mo angkon ka nga Kristohanon nga may pay dili Kristohanon. Imin ba? Si Apostol Pablo maigsuon diha sa ikaduhang Korinto to mga kaigsunan, naggibuhat ang salawayon diha sa simbahan, may pay wala nagsimba. Dindot man kayo ang tao nga mismo apektibo ko simbahan, pres ang worship di leader biya ko, may kumuwali, may kumudiskurso. Wow, pagkamindot dinis kalibutan mga kaigsunan. Kung ang imong lang hitsura mao imong lang tawon sa imong pagkakisig katawo, o ingon na magin ang mga batang, wow, gapuha lagi kayo na siya. Love at first sight. Wow, gapa lagi kayo na siya. Siksi Coca-Cola. Ang imong gilantaw, sister, ang nasgawas. Wala ni mo lang tawa kung unsa siya. Biktima ka. Hinumdumi
ang Dios wala maglantaw sa imong pagkatao. Unsa man ang pagkatao, pastor? Imong hitsura. Kung dili naglantaw siya sa kinatipukan sa imong pagkatao, gikan sa imong lapalapa ngadto sa alimpulo, labaw sa tanan sa imong kasing-kasing. Niingon si Salmista David, himo ang piyor ang akong kasing-kasing, o Dios, matag adlaw day by day aron ako dili makasala patok kanimo. Kanunay mga ningagampo si Salmista David. Kita pakaha mga kaisuna, ngawa pagani takatungtong nga nahimo tang gamay porsyon sa usa ka hari. Unsay giingon diri mga kaigsuonan? Dinis unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 13. Mga panultihon sa tao. Mabalaan ko kang Kristohano kang dili sa imong sinultihan na lamang. Mga panultihon sa tao, it meaning to say, kung wala ka diha sa tinud-anay nga pagka-Kristohano, dili gyud ka piyor nga Kristohano, mabalaan gyud ka sa imong sinultihan lamang. Ato ni basahon. Ining ba? Dili na kagarantiya taas kag rangko, taas kag posisyon diha sa simbahan. Pero sinultihan nimo layo diha sa balaang kasulatan. Ikaw o ako ang mo koreksyon, dili man ikaw ang kasulatan man maisod. Kung ka na ako magpakoreksyon sa mga, pero dili mamuli ka mubaro pa siya. Ako ba yun? Leader di ako, ako'y magbuot, founder di ako. Iso pa kain. Pero ang tinuod nga leader magpaubos magkainod. Si Jesus nagpaubos. Hinumdumi si Jesus nagpaubos. Datok siya nagpapobre aron ikaw ug ako madato sa tubangan sa tong Ginoo. Grabe. Ang sekreto nga piyor o kasing-kasing, mapailubon, mapunganon, mao na tinuod nga dunay gugma sa tong Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni MF Shine sa Vili nagusosab sa ato nga programa. Ato ning basahon, ingon ang unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 13. Mga panultihon sa tao. Sa kasagaran mga igsoon, mabalaan ko kang Kristohanon kang dili. Ingon din mga igsoon sa 13. Ingon ang 13 mga kaigsoonan. Ang uban mo ingon, ang pagkaon alang man sa tiyan. Yes. Ang pagkaon asa man day ang pagkaon. Diktas lupot. Nga na pag ginustoy tiyan mo iskanga. Galingon pa man na maigsoon sa ato ang istamak, sa atong galalingan maigsoon sa manang istamak, pastor, kanang tungol. Mao manggani kung wala na'y galingon ang ato nga tungol, baka ulcer, kay magsige man nagkumot dito, muna maghilap imong tiyan. Anya, inaamang isupak anak maigsoon sa manay supak, mag-inom sa kaghang, parihaan ng mga cobra. Grabe pinakay kabidisi na maigsoon. Ingon diri, ingon atong basahon pag-usap. Ang uban mo ingon, ang pagkaon alang man sa tiyan. Yes. O ang tiyan alang man sa pagkaon. That is vice versa. Asa man ang pagkaon para sa tiyan. O asa man ang tiyan para sa pagkaon, di ba? Wala man nag-ingon ang Biblia nga ang pagkaon para sa ulo, para sa mata, para sa dalungan. Kung dili nag-ingon ang Biblia base sa itong ibasa dinis unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 13 nga ang uban mo ingon, ang pagkaon alang man sa tiyan o ang tiyan alang man sa pagkaon. Tinuod ka na, gitubag na yun sa Biblia. Yes, in 100% tinuod ka na. Apan tapuson sa Dios kining duha, pagbantay. Kay ang pagkaon o ang tiyan tapuson sa Dios, walay eksenteng. Ikaw o ako tapuson sa Ginoo, kining atong lawas karon madugta paingon sa minteryo. Bisag kung saan pa na nato pagkaon, bisag sigian pa nato nigsulot kata adlaw og boda, apan ang atong kinabuhi wala mausap diha sa pagpangalagan sa Ginoo,
bisag magsulot patag puti kanunay gikan sa itim abot sa ulo, pero imong batas kinay dili mausap, dili gud ka ilhon nga putli atong bangan sa atong Ginoo. Kay ang makita lang nimo putli lang na sa sinina, pero ang kinabuhi sulod ni anak mga kaigsunan hinumdumi maunay gilantaw sa atong Ginoo. Klaro? Ingon diri maison, tinuod ka na. Apan tapuson sa Dios kining duha, ang lawas sa tao dili alang sa kalawayan. Giklaro pag-ayo nga ang imong lawas dili alang sa kalawayan para sa mandiay. Dili alang sa kalawayan. Ingon diri. Kundili alang sa pag-alagad sa atong Ginoo o ang Ginoo magsangkap sa lawas. Grabe. Ang imong lawas dili gitagana alang sa kalawayan, kundili alang sa pag-alagad sa Ginoo. Kinsa man ang Ginoo sa imong kinabuhi. Dapat makabaluta, sister, sir, ma, kinsa ang Dios. E kung di ta makahibalo kung kinsa ang Dios, Dios. Dili mahitabo nga maputli ka kay wala ka kabalo sa imong gisimba. Dapat diha sa simbahan kahibalo ka si kinsa sila nga nagdala o nalit diha sa simbahan. Kay kung di ka nakailang, maapil ka sa ilang batasag kinaya, matakdan ka. Kung hamugiro sila, ikaw sa sunod po kang hamugiro nila. Ang Diyos dili sa hamugiro. Si Jesus magpainugsanon siya. Nag-agad siya sa desisyon sa atong Ginoo nga maong Diyos. Ikaw o ako, si kinsa man. Amen ba? Mao nga ang pasalamatan nato ang Diyos. Nga ang atong lawas, dig-ingon ang kasulatan, wala nag-ingon ang title sa simbahan, kundi nagbase diha sa palang kasulatan nga ang atong lawas dili alang sa kalawayan, kundi alang sa pagpangalagad sa atong Ginoo. Kung ikaw o ako nakahibalo kung unsay pamaagi diha sa pagserbisyo sa atong Ginoo, dapat putli ka ug una-una. Putli kag batasan, putli kag pinulungan, putli kag sinultihan, dili ka tipanglibak, higala. Amen ba? Ingon dire maison, tinuod ka na. Apan tapuson sa Dios kining duha, ang lawas ug ang pagkaon. Kay ang atong lawas wala mitagana alang sa kalawayan, kundi alang sa pagkalagad ngadtos Ginoo. Kay ang Ginoo putli siya ug walay sama kaniya. Si kinsa man ta sa kalibutan, abog lamang tang gihatagan o kininawa aron makakita, makasugong sa kaanindot sa palibot din sa kalibutan. Apan kining tanan wa tangon sa kitagdang panahon pagbantay higala. Kay basin sa luyo magmahay ang matakusa. Ingon diri maigsoon, tinuod ka na. Apan tapuson sa Dios, kinsa imo tapos? Ang Dios. Dili si sister, si brother, dili simbahan. Mao nga ikaw ug ako ayaw pagpanghukom sa imong isig ka tawo. Kay ang kinsay maghukom hukman sa Dios, kinsay maghukom sa maghuhukom sa tao, ang Dios. Diining mao nga dapit, wala may gidipinsahan, wala may gidipigan, base sa balang kasulatan atong gitunan uban ang kaalam gikan sa Dios, dili kaalam sa kalibutan. Kay ang kaalam din sa kalibutan, that is profession. Amen ba? Doon na tayo gitawag specialization. Kung dihara ka nag-eskwela, maura na imong gitunan. Apan diha sa palang kasulatan, ikaw o ako dapat magkatron niini uban ang tabang sa Ginoo. Kay mo ingon gyud ko, kasiguruhan kadaugan, kabaguhan kausaban sa tagan sa tong kinabuhi dinis kalibutan. Mausap yo ka sister, mausap yo ka brother, walay pinaspasan
ang balahang kasulatan. Kaya ang balahang kasulatan dito ka uban sa lamdag sa Ginoo, diha sa Espiritu sa Ginoo, aron sa pagtulo, pagmando, pagmatuto, pagbadlong, pagsaway, aron ikaw o ako masinangkapan sa maayong buluhaton. Ang pangutana kung dili magpakoreksyon, masangkapan ka ta sa maayong buluhaton o masangkapan tas dili maayong buluhaton kay dili mata magpakoreksyon. Amen ba? Maigot ang wali ni pastor kay tinuod ang wali ni pastor. Ayay, hoy mga abaga kay naigo lagi. Hello, kung dili ta magpakoreksyon sa tawhanong kinabuhi, magpabilin na gyud ang kubol diya sa pagpangalagan sa atong Ginoo. Dili ta mo progress, dili ta mamunga, samot nga dili ta mamunga. Naabay mamunga ang kubol, naabay tanong maisyon na puyaso. Jadi lambo ang iyang pagtubo, apan kung ikaw ug ako malambo lamang ang atong espirituhanong nga bahay, kung ikaw ug ako magpakoreksyon diha sa mensahe sa atong Ginoo. Kay mao ginay tinuod, dili na ako mensahe kung dili nagbase ta sa pulong sa Ginoo nato karon nga gitun-an pinaagi sa Balang Kasulatan. Manghinaot ko ang inyong ubos nga lagad kanunay nagtuktok sa matag usa ka kinabuhi. Ining mensahe dili ni ako mensahe kung dili mensahe ni Ginoo aron ikaw ug ako magkatuon sa pagkamaayo sa atong Ginoo. Wow, ang atong lawas wala gitagana, wala gidisenyo aron lamang hugaw-hugawan, kung dili gidisenyo ni para sa maya sa atong Ginoo. Ikaw nag-illustrate sa dagway sa atong Ginoo. Ang Diyos naghimo sa tao sama sa iyang dagway. Ayaw mo sari ang pagkamayos Ginoo. Unsay giingon ako ni pasahon, tinuod ka na apan tapuson sa Dios kining duha. Unsa toy tapuson? Tiyan o pagkaon. Bisa kung saan pa nato ni pakaugong pa. Bisa mag-adobo pa ka, pagkamuto di nakalayan mo ka og adobo. Isang magsige pagkagkanding, unsay kalabaw man ang imuhangi sudan, pagkasunod anang kaon di nakalayhan. Parihara nas giingon maigsuon, magbudbud ta. O niya, daghang lubi mo yung anong piti man yung sumura. Alam-alam maigsuon nga sumur, maginang lubi. Natanawara na. Mga ano na puputang kamunggay, na may anak mong ito. Kauputang kamunggay, kining tao ba maigsuon, huwag giunuhan. Makaangkong mga butang, ayay, lain na sa mga butang. Kung naaman, mga butang na mo karon, nahuptan ni mo, masalamati ang Ginoo. Ipadako sa simong kinabuhi. Kay mas mo pang mga butang babot sa imong kinabuhi. Posisyon, trabaho, isakripisyo, ang pagkamayos Ginoo, di ko nabubulan nimo. Ikaw ug ako walay nalilong sa iyang mga pananta. Hinumdumi ang Ecclesiastes Kapitulo 12, versikulo 13, ngadto sa 14. Even ang imong nabuhat sa tago, ug nabuhat sa dayag, husayo na sa gitakdang panahon. Kung mamakakas imo si katao, mamalikas kas imo si katao, aron ikaw makadepinsa karong adlaw hangtod sunod semana, apan ayaw pagtuo nga makadepinsa ka sa hukom sa atong Ginoo. Amen ba? Tinuod ka na, muatas ko mubalik ko pagsugod, ingon diri sa 13, ang uban mo ingon. Wow, ang uban sa tupad iligod tanan, ay ang uban man katong ubang wakasabot sa mensahe Ginoo, ang uban. Pero kung ikaw o ako nakasabot kas mensahe Ginoo, wow, makapangandam ka sir, makapangandam ka ma'am, sister, brother. Ang uban ingon, ang pagkaon alang man sa tiyan, o ang tiyan alang man sa pagkaon. Kung imo ko ng sabtong igsuon, masabtan naman ko. Alang-alang, asa man ay paimon ang pagkaon, atos uto. Di ba mo ingon po ka, insulto maron pastor? O, di ba? Masakitan na yun.
Pero kung naa ka, diya sa pagpangalagat, nakasabot naman ka. Dilisan ka magpalubi-lubi, may isip kung makasabot ka, araw talugiton. Kung nakasabot ka, nakasabot ka. Ayaw pagpalubi-lubi, araw talugiton. Di pagkaroing no matama na imson at ubangas Ginoo. Ang uban mo ingon, ang pagkaon alang man sa tiyan, o ang tiyan alang man sa pagkaon. Tinuod ka na, apan, tanaw rakot apan. Tapuson sa Dios, insay mo tapos, Dios. Dili Dios, Dios. Maghiskot ka ni kag Dios, Dios, maunay imong giidolo. Amen ba? Imong trabaho, pwede na ang himuon imong Dios, Dios. Imong posisyon, pwede na kayong imong Dios, Dios. Mahambog ka. Mahay ka. Mo ingon makisikin sa ko na sila. Mga ultimo naman na. Maaguna ka eskulang Bible School. Niya padala ang simbahan. Ay. Hinumdumi is calling that discourse, but calling from God. Salamat sa Ginoo sa itong mga kaigsuunan, atong mga alagad sa Ginoo, labi na sa kinabuhi ni Pastora Brenda Sambilag Torco Bactol from Lugta, Paleo, Tanay City, Negros Oriental. Ayaw ipakaubos ang inyong kinabuhi, isip alagad sa Ginoo. Calling that is from God, but is calling that discourse. Mo'y kasagaran mahabog. Eskwela bikog seminary, pastor, ha? Ako ra pag yung gitunan, mayra ba kong speaking in tongues? Ay. Pero layo na kay batasan. Sukwahi diya sa balang kasulatan. Unsaon ni mo pagkapiyon, Ikson. Biblia, basaha. Kung ang Biblia mo'y gimong gibasa, i-aplikar ang pulong sa Ginoo aron ka dili mahambog sa imong isikataw. Amen ba? Unang saludo ko sa mga alagad sa Ginoo. Ang Ginoo magapanalangin kami. Ayaw ipakaubos ng inyong trabaho, isip pastor, isip pastora, kay ikaw o ako, espesyal ka atong pangan sa atong Ginoo. Pinasahi ang kaalam na naan ninyo balo. Padayon. Pasagdai sila nga mupuli ninyo. Pasagdai sila nga naglantaw sila, nga mas higher sila kanimo. Hinumdumi ang dunay kaalam gikas Ginoo, kanunay naglantaw nga ang uban mas labaw siyang karangan. Kay ikaw o ako ang muhatag nimo, ang Ginoo dili sila. Wow, grabe. Dinhis kalibutan mga kaigsunan. Daghang mga challenge nga moabot ka nimo. Time will come mga kaigsunan. Ipahimutan ka, ipahiluna ka, kay ang Ginoo nahibalo sa iyang plano para ka nimo. Padayon, mga pastor lang. Kaya kahimutan mo sa Ginoo. Ibig dili mo kahimutan sa mga tao. Kay doon na gunay panahon na dili mahimutan ang tao. Kay way katagbawan, labaw sa tanan, kung dili magkinaboy diha sa balang kasulatan. Niining atong programa, walay gikiling-kilingan, walay gidipinsahan, ikaw o ako, mga igog sa balang kasulatan, kung wala ta magkinaboy ini. Taas makagrado sa panggobyerno, taas makagrangko sa panggobyerno, taas makagrado sa inyong eskwelahan, apan hinumdumi diha sa balang kasulatan, walay makaikyas niining tanan. Koreksyonan, badlungon, sawayon, aron ikaw o ako mahimong himpit at tubangan sa atong Ginoo. Wala gipundan abang balaang kasulatan nga wala giyahi diya sa Espiritus Ginoo. May nungdan kung ang tao dili Espiritus Ginoo magdala, Espiritu sa tao, mahambog yun ang tao. Labi nagmakita niya nga mas pabor siya kaysa uban nga tao. Kung kana mo'y atong mentalidad, Kristohanon maka, hinong dumi, maguol ang Ginoo kanimo. Manghinaot ko, adun natay nakatunan, inigtag na udapit sa kabuntagon ngayang yata. Sa makausapa, ang atong station manager, atong ikauban sa 30 o sa 31, welcome ang tanan. Ano natin pagkahimuon din nga singing contest -1,
Dili lang ko moingon kung pre-ray price hinumdumi kung ato mentalidad sa kinabuhi mag-agad na tag-price apan wala ta mag-agad sa bili sa kahalangdong sa hiya sa Ginoo nga gipiyang kanimo hinumdumi ang kwarta ug ang salapi iyas Ginoo. Mahanaw ang langit ug ang yuta apan ang pulong magpabilin hangtod sa walay katapusan. Ang hiyas nga gipiyang sa Ginoo kanimo espesyal ka. Kung naa kay kahibalo diya sa mga instrument, kung naa kay kahibalo diyasan ka sa kata, ipahinungod na sa Ginoo, ayaw ipahinungod sa tao. Kasi kasagaran magod madunggan diya sa kalibutan, maingon man dayon nga ang intrataksingin kantis, bro, kaya mauman ay among kahimtang ganito. Naman si Pastor Gideon naminaw. Nagwats karon diha mga kaigsunan sa sitio Kalugtugan Barangay Sardinia. Ilang gihok up mga kaigsunan gihok up ni Pastor Gideon sa 101.3. Ulanog-lanog diha sa kabukiran sa Malabuyok, igsoon. Ang among kahimtang kaniadto maingon man gyud na intrataksingin kantis niya. Pila kahay premyo sa premyo ug unahon namo sa una kay makapalit mi og poso o ginamos o bulan inununan. Una ka, among mga ginikanan, mga igsoon, ma-enjoy me. 5 ka managsuon, mag-interaksinging contest, wagi masitiat. Puro naman managsuon halos, dahil lagi aplido, pero dili tumao. Ano man, kailayan. Musikat matas kalibutan, apan dili ta musikat sa Ginoo. Apat ta katungtanan, doon ay katuyuan, aron ma-training ang inyong ubos na agad. Diha sa bulaton para simaya sa Diyos. Kung nasingir matas kani atos kalibutan, hinumdumi, mahimog yapong kang singir at ubangan sa Ginoo. Huwag ka na mo'y pinasay, kung ayaw na ipasikarbo, pasalamatan na to ang Ginoo, na ikaw o ako, gibayalanta ni anak nga iyas. Salamat sa Ginoo, ninihatag na ugdapit sa kabuntagon ngayon, nihatag atang oras. Alas 6:28 naman dahil mga eksoon. Padayon ta mga kaeksonan sa itong mga kaeksonan. Welcome ang tanan. Nilabi na sa itong mga kaeksonan din sa palibot mga ekson. Pwede lagi mo maka-request awit makalangit. Apli na ta mga kaeksonan. Alang sa itong mga kaeksonan diha sa Kangkwi, sa mga Regalado family, sa mga Sibumit family, sa mga Dagodo family, mga Kabayay family, mga kaeksonan, mga Punting family, o sa mga Ilig family, Brother Mario Ilhig, sa mga Suarez family, ang Ginoo magapanalangin sa matag usa. Ini mga dapit mga kaigsunan, welcome yun ang tanan karong 31. Sa gikaingon ko na, walay relihiyon, walay pundot na atong gidipigan, ikaw ug ako gimahaltas atong Ginoo. Lamang atong buhaton nga mahimot siya sa atong kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa inyong magkinabuhi, Pastora Brenda Sambela Torco Bactol from Lugta, Paleo Tanhay, Negros Oriental. Kumusta mo diha sa Lugta? Wala lang ko ka bisita mo kay sunan tungod kay doon naging ko yung mga schedule nga ato nga gi-comply ning bulan sa Disyembre. Tayo itaw mga kaigsunan. Inyong ubos nga lagad kanunay na masing-basing. Ano na tayo makatunan sa itong programa nga gipiyalo sa Ginoo kanatong tanan. Sa tanan nga taga Ilihan, sa mga Palomar family, Brother Loni Palomar, sa tanan nga mga Romano family, sa tanan nga mga Istokoning family, mga kaigsunan, sa mga Filiganto family, mga Ardinia family, mga Baldado family, mga kaigsunan diha sa Kangkwi ug sa Pasto, maayong buntagan yung tanan. Sa mga Santa Ana family, mga Tihana family, mga Rubiti family, Sister Lita Rubiti diha sa Kantalaki, maayong buntagan yung tanan. Ilabi na sa tanan nga taga-barangay igsoon sa proper barangay. Atong pasalamatan ang Ginoo sa taas-taas nga mga panahon tungod kay wala ta maka-greet aning atong mga follower ug listener dinhi sa Sign FM 95.3. Ang ato lang yun nga giyatagaan o pagtagaan kining mensahe kay mao kining mudalan nato sa kadaugan sa atong kinabuhi din sa kalibutan. Yung mao man ay mogiya igsoon ang balang kasulatan. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga
mga Ajal family, sa tanan nga mga Uwano family diya sa proper barangay, sa mga Ramirez family, mga Caceres family, mga Extender family, sa tanan nga mga Faborada family, mga Gabunada family, mga Oro family, mga Ampil family, at mga Vergara family, o sa mga Candelario family, mga Silva family, mga Baldado family, mga Baldosa family, mga Kaisunan, mga Dandang family, mga Kada family, mga Ilaw family, o sa tanan nga mga pamilya diha sa proper nga wala nato na mention, ang Ginoo mga panalangin sa matapos sa kanatong tanan. Ilabi na sa dapit sa nasulahan sa mga Yagoso family, sa pamilya ni Brother Robert Yagoso, Sister Roslyn Yagoso, o sa itong mga kahigalaan diha sa Alangilan, sa mga Silva family, mga kahigalaan nga mga kanunayon nga nagasunod nining atong programa. Maayong buntagan yung tanan diha sa dapit sa Alangilan, sa mga Silva family, sa mga Turno family, mga Tuko family, o mga Turno family, mga kaigsunan, o sa tanan nga mga Ramirez family. Ilabi na sa Bantolinaw, Sitio Bantolinaw, mga kaigsunan, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental, sa tanan nga mga Estosata family, mga Romano family, mga Valvon family, mga Cuevas family, mga Patok family, mga kaigsunan, mga Caniola family, mga Camion family, ilabi na sa mga Ganti family, mga kaigsunan, o sa tanan nga mga Diranio family, mga kaigsunan, o mga Kenonola family, o mga Duran family, mga Garnica family, mga Exor. Maayong buntag kaninyo nga tanan. Naingat na o dapit sa kabuntagon o pinlagyon ang atong request awit makalangit, kaya itong hatagan na pagtagad nining atong programa karon. Sa tanan nga Tagalamuas, mga Exor, sa tanan ng mga Erosido family, mga Timtim family, mga Romano family, mga Silva family, o mga Amaro family, o mga Estelonio family, mga Santiago family, mga Exor, maayong buntag kanong tanan sa mga Acabal family, o dapit sa Takalan, sa sakop sa Sabahan, Bay City, Negros Oriental, sa mga Candinte family, mga Abraham family, diya sa Palaypay, mga kaigsunan, sa mga Salvador family, o sa Nursery Mission, sa pamilya Ninong Paterno, o gilabi na sa mga Amarante family. Nakita may maigsuon ni Sister ni Ma'am Agina Amarante sikat sa 1998 atong Lunes maigsuon maupoy pagbalik na mo og kita. O niya ako sa giingnan nga di na gyud ka maapas. Isa nagsagit man siya maigsuon kay nagpili lagi ko og sinina nga para po sa amo ang program maigsoon. O niya na may nagsagit, Pastor, kung kinsa man nagsagit, atang dito sa tinda pa maigsoon nga mga sinina. Nilanto ko si Ma'am Agina di ay Amarante nga taga Nursery. Ako sa kinan, wow, di na gyud ka maapas. Sa 1998 maigsoon atong imaginon maupay pagkakita na mo pagbalik. Ana na po sa ikawalingon nga pamilya, ana na po sila yung mga anak. Kung ingon anak mga kaigsunan ko sa Ginoo nga wala gyud ta magdahog. Nga ikaw ug ako nahimong alagad sa Ginoo. Ampingin na kay pinasahi ka sa iyang atubangan. Una nga atong pasalamatan ang Ginoo sa tanan nga mga Amarante family, mga Aparado family, mga Repil family, labi na sa mga Rubiti family ni Dong John ni Brother Dante Rubiti, mga Ulpos family ng Julia Ulpos. Maayong buntagan yung tanan diha sa Nursery. Ilabi na sa kamandag sa atong mga makanunayon nga nagasunod nining atong programa sa mga Kadusale family, pamilya ni Dong Dodoy Kadusale, Brother Junior Silva maigsuon, maayong buntagan ni Moda Agaw Junior. Ilabi na sa mga Amancio family, mga Muhares family maigsuon, o sa mga Dahil family, maayong buntagan yung tanan diha. Sa mga Chavez family, Dong Ramon Chavez, Dong Sani Amante, maayong buntagan yung tanan diha sa Kamandag. Ilabi na sa mga Babur family, Brother Roswin Babur, Brother David Babur, mga kaigsunan,
o sa dapit sa tuyupan maisod sa mga Romano family, mga pamilya ni Dong Jimwell Romano, mga Zero family ng Jana Azero, o sa mga Estrabila family, mga kaigsunan, maayong buntag, ilabi na sa kinabuhi ni Igso Ricky Bohol, Igso Anet, mga kaigsunan, ang Ginoo mga ayog yun sa kompleto sa inyo ang anak, wag yung imposible sister Igso Anet. Salamat sa Ginoo sa inyo ang mga pre-request atong tuhan ang Ginoo nga magahatag ng kompleto nga kaayuhan sa inyong anak. Wala imposible sa Ginoo. Ang Ginoo gamahanan siya, milagroso siya, nga way sama kaniya. Ang atong mahimo mao ang pagtuo, pagsalig, pagkinabuhi sumala sa iyong mga bulog, mga mensahe. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Babor family nung Tilano Babor na nang Likya, nang Nita Romano, maayong buntag ang iyong tanan diha. Si Pastora Evelyn Romano Himina, Romano Himina, mahibuntag kanimo diha Pastora, o ni Sister Julieta Romano Exxon. O mahibuntag usab sa tanan nga taga Pilipigan, of course mga kaigsunan sa ato nga mga kaigsunan diha, mga kaigsunan diha sa Pilipigan, headed by Pastora April Mi Akab Turan, sa mga Turan family o mga Akab family. O adunay nakasulot sa ato nga Facebook Live, mga kaigsunan, sa kinabuhi ni Ma'am Eva Inconsentro, mga kaigsunan, sakto ba ni Inconsentro. Good morning po, good morning usab sa inyo ha. Tingali sa Maynila ni nagikan kaduna may po mga igsoon. Magandang umaga po sa inyo ang lahat dyan sa Maynila. Salamat po sa inyo ha, sa inyong pagsubaybay sa ating palatuntunan, sa ating programa sa ating Panginoong Hesus. At ikaw o ako gipahal sa atong Ginoo. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nag-watch sa Facebook Live Luzon, Visayas, and Mindanao, ilabi na sa Naminaw sa Shine FM 95.3 sa dial sa inyong mga radyo. Padayon kita sa atong pagtubaya sa atong makaigsunan nga karupit sa 30 adunay mga buluhaton diha sa Pilipigan sa pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Ang ato nga magwawali, magpaabit sa mensahe Ginoo, ang atong station manager si Pastor Gideon Candelario from Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia. Ato silang ikauban-uban karong 31. Una nga hindi ko madungog in personal ang iyang tingog dinhi sa Shine FM, sang lead siya kay station manager nining mao nga FM radio. Ako dili ko moangkon mga kaigsunan. Even sa kong trabaho, ego lang kong gipiyalan o pag-amping nining mao nga FM radio. Mao nga kung say may mga pamaagi, ego lang kitang musulod ini. Uban ang tabang sa Ginoo. Lamang ang atong kahako, ang atong sakripisyo, kining tanan walay nalilog sa atong bangan sa atong Ginoo. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Panerio family, Sister Nining Panerio, Brother Bibing Panerio, Sister Eileen, sa inyong duha ka mga anak, o sa mga Dahil family, Sister Lorna Dahil, o ba sa imong pamilya, Brother Junjun Panerio, Sister Chinky, o sa pamilya sa mga Babor family, Brother Christopher Babor, o sa kinabuhi usab ni Sister Maymay Moran, sa tanan nga mga Moran family, o sa tanan nga mga Lagunero family, Brother Jason Lagunero, mga Visitasyon family, sa pamilya ni Sister Diday Visitasyon, o sa ubang pamagkatawahan diha nga nagaplano sa pag-fellowship. Welcome yun na matagos sa mga igsoon. O ang ato nga pastora, mga kaigsunan, Pastora April Mi Akab Turan, ang Ginoo magapanalangin kaninyo sa mga Turan family nung Gitoy Turan, Dong Ganter, Brother Ganter Turan, ang Ginoo magapanalangin kaninyo ilabi na sa tanan nga mga Turan family. Sa tanan nga mga Rubiti family, pamilya ni Gaw Imbong Rubiti, pamilya ni Gaw Junjun Rubiti, pamilya ni Dong Giovanni Rubiti, ilabi na sa tanan nga mga Sambila family, sa tanan nga mga Saguban family, mga kaigsunan, mga Kabanag family, sa pamilya ni Nong Rudy, Sister Evelyn Kabanag. Maibot na kaning tanan diha sa mga Moharis family, sa tanan nga mga Dumahil family, maigsun maayong buntag. Ilabi na sa Lower Tuyupan, sa tanan nga mga Siray family, sa pamilya ni Pastora Lucrecia Siray, kumusta mo diha sa Lower Tuyupan.
Maayong buntag kanyong tanan. Ilabi na sa itong makaiksunan diya sa kasagangkal karong umalabot nga 25. Mag-uban-uban ta inyong makita o madungog ang inyong ubos kalagan impersonally. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Nonoy Arias sa inyong invitation iyang anak si Pastor Argos gikan sa Bakong. Salamat sa Ginoo sa inyong presensya nga ang Ginoo magapanalangin sa mata ko sa ilabi na sa mga Vilagantol family di sa Kasagangkal, Brother Arnolfo Vilagantol, sa mga Mohares family di sa Kasagangkal, mga Arias family, o sa uban pang mga katawhan di mga listener o mga follower sa Shine FM 95.3 ang Ginoo magapanalangin sa mata ko sa mag-uban-uban ta, makita-kita ta o niya sapit sa 30 usab diya sa Pilitigan o sa 31 mag-uban-uban ta diri sa katapusang gabi. Welcome ang tanan sa gikaingon ko na doon na tayo singing contest minus 1 leksyon, pero dili minus 1 sa kalibutan kundi mas minus 1 sa awit makalangit nga ipaabot kayo nining mao nga dapit mga leksyon. Salamat sa Ginoo diha sa dapit sa diya sa maong Kabanbanan sa pamilya ni Pastor Rinaldo Cabanag. Maayong buntag kanimo diya Pastor Rinaldo Cabanag. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo tanan sa mga Cabanag family o sa mga alagad sa Ginoo nga kanunay naghago na sakripisyo para sa bulaton sa atong Ginoo. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga Nasindan sa pamilya ni Brother Jody Blasa, sa tanan nga mga Blasa family mga igsoon diya sa Sumpo-Sumpuan sa mga Santiago family. Maayong buntag kaming tanan ilabi na sa dapit sa Latawan ato mga kaigsunan diha mga kahigalaan kaigsuon sa mga Teorica family, sa mga Libran mga Teorica family, sa mga Limbaga family, iliban na sa mga Ifa family sa pamilya ni Brother Renato Ifa, o sa mga Maynado family sa pamilya ni Brother Alfredo Maynado. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga Latawan nga kanunay na binaw dinhi sa Shine FM 95 ilabi na sa dapit sa Kabugan kang hatapang kaigsunan sa mga Tanaay family o sa mga Violeta family sa pamilya ni Brother Epipanio Violeta, ni Brother Romano Edma Romano sa kang hatap, sa tanan nga mga Katubig family mga kaigsunan sa pamilya ni Brother Rodel Katubig, sa tanan nga mga Vilagantol family sa pamilya ni Brother Ros Vilagantol mga kaigsunan, pamilya usab ni Paring Indoy Baldado Exol, ni Bro Ernesto Badoy sa mga Badoy family, mga Romano family, mga Kalimo family, mga Buagas family, ilabi na diha sa Pilipigan sa mga Buagas family, Brother Felix Buagas. Maayong buntag kanyong tanan si Ninang Gamay Buagas Exol. Salamat sa Ginoo ilabi na sa mga Malgi family diya sa kang hatap. Maayong buntag kanyong tanan sa mga Ubira family. Maayong buntag usab sa mga Kasal family sa pamilya ni Dong Sinto Kasal, ni Dong Boboy Kasal makaigsunan ni Dong Artemio Badoy Exon, di Dong Ernesto Badoy. Maayong buntag kanyong tanan ilabi na sa mainit sa Bato-Bato, sa Tamwag, sa diri sa Nambunbon mga kaigsunan sa tanan nga mga Caldo family. Maibuntag kanyang tanan sa mga Rubiti family ilabi na sa pamilya ni Brother Janjan Rubiti, Sister Salsi o sa inyong tulo ka mga anak, o sa pamilya ni Brother Juan Rubiti, Sister Ann Rubiti mga igsoon, sa pamilya ni Nong Iboy Rubiti o sa inyong pamilya sa mga Kalibo family, sa tanan nga mga Karabangwil family, mga Himina family, Pastor Himina Michael igsoon. Maibuntag kanyang tanan o sa mga Moha mga nalimot na tani uban maisod, sa tanan nga mga Uyanggurin family, sa mga Filomeno family o mga Kalumsag family mga kaigsunan. Maayong buntag kanyong tanan sa mga Martin family, mga Istokuning family mga igsoon, mga Loquinio family, mga Kalimot family. Adunay mga Kalimot family mga kaigsunan mo was usab sa ato nga programa ang Ginoo mga panalangin sa matag usa ilabi na sa tanan nga mga Ardenia family, nung Sidro Ardenia, Dong Marlon Ardenia ug sa tanan nga mga Ardenia family dinhi sa Lower Balok igsoon. Ilabi na sa tanan nga mga Violeta family o sa mga Adlawon family, pamilya ni Dong Pimpi Adlawon, Dong Rico
adlaw o sa pamilya ni Dr. ni Adlaw. Paibot ka na itong tanan mga kaigsunan sa ang atong oras nagdagan mga kaigsunan padayon ta atong oras karon hapit na gyud alas 7 hapit na alas 7 sa kabutan. O sa pamilya sa mga Talon family, Sister Didi Talon, sa mga Kabanag family, mga sa pamilya ni nung dating Kabanag, sa pamilya sa mga Amante family, ng Elisa Amante, maayong punta, kaniyong tanan. O adunay nakasulod karon nga bag-o mga kaigsunan sa pamilya ni Ma'am Mayit, Batagat mga kaigsunan from Davao City. So, may punta kaniyong tanan sa tanan nga taga Davao City. Kumusta man ang inyong kaitang diri kahapong adlaw alas 3? Dunay linog maisom niya wa ko ka amati ko tungod kay ka travel ko kaingon sa Tanhay City. Human sa programa sa Christmas party sa eskwelahan ningkulhot ko dayon mga kaigsunan tungod kay kahapong adlaw nagdungan man ang schedule sa atong obligasyon. Minungdan nakapadayon ta sa atong programa alang sa mga greetings, sa mga pagpangungusta sa atong mga pinalanggang mga follower of listener sa Shine FM 95.3 sa dayan sa inyong mga radio. Paibot ka na itong tanan mga ekson. Dahil nga tinananay ninimtak na o dapit sa kabuntagon niya ihatag ka ito bagong gininhawa, bagong busog, bagong kinabuhi ihatag sa Ginoo yung ibiyang ka na ito aron ikaw o ako makapadayon sa trabaho para sa atong Ginoo. Pagdahil nga tinananay padayon kita magkagsunan sa itong mga greetings sila na sa pamilya ni Brother Cristi Toto Amante, sa pinabuhi ni Day Roxanne Amante, o sa mga Silva family, sa pinabuhi sa ni Brother Junior Silva, Dong Randy, pamilya ni ng Pimping Silva, pamilya ni Dong Johnny Silva, pamilya ni Paring Renato Silva, Mas Randy, upat sa inyong mga anak. Bayo po taganong tanan diya, ilapin sa pamilya ni Exo Jimmy, Exo Jima, sa mga Bulgado family diya sa Upper Balog, bayo po taganong tanan diya, Don Erning, o sa mga Santa Ana family, sa pamilya ni Brother Roque Santa Ana. Ilabi na sa Dapit sa Tadan, sa tanan ng mga Santiago family, sa pamilya ni Nong Paduring Santiago, Dong Giovanni Santiago, o sa pamilya sa mga Baldonado family, bayo po taganong tanan diya, sa Dapit sa Tadan, sa pamilya ni Nong Hermi Baldonado, Dong Roy Baldonado, o sa Dapit sa nagtuwan sa mga Mabilog family. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi, Brother Gomer Mabilog, Sister Alma, sa inyong mga kamangana, Dong Alcin, Dong Alfred, ang Ginoo magabanalangin o maglikod kanunay, ilabi na makalago tayo lang dito sa pagpangalaga sa buhay nato na Ginoo. Ilabi na sa mga Bayot family, Brother Roger Bayot diya sa maong nagtuwan mga kaisunan diya sa sityo nagtuwan na isuon, o sa pamilya sa mga Aguilar family, sa pamilya ni Dong Kaloy Aguilar, o sa mga Pansito family, Brother Boni Pansito, Dong John Pansito. Paibot na kinatong ka ng magkaisunan sa mga Silva family, magkaisunan sa pamilya ni Brother Elmer Silva, Sister Cristina Silva, pamilya ni Brother Jobber, pinapuhi ni Brother Jobber Silva, magkaisunan sa pamilya ni Brother Julie, Sister Percy, sa kinabuhi ni Brother Hining, sa kinabuhi ni Sister Rename Silva. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Padayon kita diha sa mga bulong ito para sa maya sa atong Ginoo. Ila binausap sa mga Samani family, pamilya ni Dong Jojo Samani, uban sa inyong kinsakupan. O sa tanan ng mga Lasula family, sa pamilya ni Dong Alex ng Maming, maibutan sa mga Lasula family, Brother Alex, Sister Maming Lasula,
o sa tanan nga mga Casiris family, mga Villa Gantol o mga Carabangwil family din sa Pumlo Maison. Mga Bastona family, mas bising maayong buntag kanyang tanan sa pamilya sa mga Acero family, dong RJ Acero. Maayong buntag sa tanan nga mga Lebrando family, paring Arman Masparat Lebrando, maayong buntag kanyang tanan diya sa mga Malyosa family, pamilya ni Brother Soylo Malyosa uban sa inyong pamilya. Ilabi na sa tanan na mga Pabro family, pamilya ni Nong Ilmi ng Emilia Pabro, may buntag sa mga Palomar family, Domnilo Palomar, sa mga Deacons family, may buntag usap sa mga Tano family, sa pamilya ni Sister Michelle Tano, Sister Miriam Uyang Tano, Sister Elnas. Salamat sa Ginoo sa inyong makinabuhi. Sa mga Elhig family, Sister Elaria Ilhig, maayo po na ganyong tanan diha sa dinis sa sitio Punglo mga kaigsunan. Sa pamilya ni Paring Joel, mas Jiki sa inyong tulong ka mga anak, sa pamilya ni Dong Pimboy Filomeno mga igsoon, sa kinabuhi ni Dong Joseph Tuko igsoon, maibot na tanan sa pamilya ni Brother John Ricky, may isang Badoy sa mga Badoy family. Labi na sa mga Palomar family, paring Erning Palomar, Batsay sa Palomar, pamilya usab ni Dong Naldo, Pablo kay Sunday Aurora, o sa inyo mga pinalay, mga umagat, apo mga bagong mangkon. Salamat sa Ginoo sa pamilya sa mga Eliama family may son, nung Inok, ng Ili, maibot na kanyang tanan. Labi na ni Brother John Rick, ni Brother Jojo, Badoy may son, maibot na sa kanimo diha, Dong Jo, o sa pamilya ni Pareng Ritsao, Tokoy, so Masipan. Maibot na kanyang diha sa pamilya sa mga Lacorte family, sa pamilya ni Dong Rogelio Lacorte, maibot na sa inyong mga anak, Dong Rodelio, pamilya ni Dong Rodelio, ni Dong Romil, maibot na ni Ma'am Rowena, maibot na kanyang diha sa mga Lacorte family. Sa pamilya usap ni Dong Lando Ardinia, maibot na Dong Rinanti, sa mga Ardinia family, sa mga Heramis family, Dailisa, maibutag, Dong Sani, maibutag, sa mga Amante family, Daisali, sa mga Adam family, Dong Alin, maibutag kanimo diha, Dong Alin, sa mga Andaya family, Brother Dinas Andaya, Sister Renren Silva Andaya, maibutag, ni Paring Puboy sa mga Santiago family, Mats Lerma Santiago, maayong butag kanilang. Ilabi na sa itong mga maaptikon nga mga magtutudlo, ikan sa elementarya hangtod sa grade 6. Salamat sa Ginoo sa kalampusan, salamat sa panahon, o sa tanan nga mga ginikanan, akong mga pagyupo, mga pagsaludar sa inyo, mga maaptikon nga pagpayuda, pagpaluyo sa inyong mga anak. Akong gikalipay o ang tabang sa Ginoo sa mga panahon ngayong gihatag sa inyong ubos nga lagad, sa inyong ubos nga amigo, o na nga mangayo lagi kong dispensa karong Enero, sa akong obligasyon gikan sa elementary hangtod sa senior high school. Dili na ko kaayo makaatin sa inyo ang mga kalihukan diha, kung kaidunan na kay obligasyon mo sa mga mas bukat na atong bangon isip mga naasa pag tudlo igsoon. Ang pasalamatan ang Ginoo sa laing kahigayunan ang babor nga gikan sa Ginoo. Ako ni nga gikumitar utog sa itong mahimo, utog sa itong makaya na makatatag may pagtulunan sa katulugan. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga magtutudlo diya sa grade 7 until now. Ano na pa celebration sa Christmas party, ang Ginoo magapanalangin kaninyo gikan sa grade 7 ngadto sa grade 12. Pinanguluhan sa atong school head ni Sir Remotina Igsuon,
ni Seral Parimutina o sa tanan nga mga maaptikon nga mga magtutudlo diha sa PPMHA sigikan sa grade 7 at sa grade 12 ni Ma'am Miriam Reyes, Ma'am Rachel Makay, Ma'am Didi Mi Virania, Ma'am Mary Ann Quijano, Sir Jeruel Garit, Sir Bren Romel Torres o ni Sir Rewen Rosales o Ma'am ni Dinica Sinyeres. Faculty and staff ang Ginoo pagpanalangin sa patagusakan ninyo sa tanan nga mga working student. Okay lang kita dodong inday sa inyong pag-eskwela. Ang inyong pagsakripisyo sa gigaingon ko na sacrifice is the key to success. Ang sakripisyo maunay susi sa inyong kalamposan. Ako mga pagdasig sa mga ginikanan, sa mga kabataan, ano na mo'y tinguhang pag ano'y sa kinabuhi. Focus mo sa inyong atensyon diha sa inyong pagtuon o ba ang tabang sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Palomar family, sa pamilya ni Dong Bibi Palomar, pamilya ni Dong Romy Palomar, mga kaisunan, sa ibutang kaniyong tanan sa mga Siray family, Dong Johnny Siray, mga Balingin family, pamilya ni Nong Hirme, anong Jimmy Balingin ng Maria Balingin, sa mga Ibanez family, sa mga Kabanang family diha sa Tapi sa Nagawa. O sa tanan nga taga-barangay Maniningon, Bayawan City, Negros Oriental, nga kanunay nga naminaw diha sa mga Palomar family, diha sa ubod mga kaigsunan sa mga Palomar family, adong Puko Palomar, maibunta kanyang tanan, labi na sa Basay, sa Busay, paingon sa 18-19, maayong buntag kaninyo nga tanan diha sa dapit sa Maniningon, Luzon. Munang atong pasalamatan ang Ginoo, ilabi na sa mga taga-Bayawan City, diya sa Maniningon, mga kaisunan sa pamilya ni Brother Nelson Palomar, Brother Moody Kadukoy, o diya sa Pasto Kaison sa pamilya ni Brother Paring Sopronio Kadukoy, maipunta ka ni mo diya. Paring Sopronio Kadukoy, maipunta, nalimtan ako kanina maison. Salamat sa Ginoo, ato ni ipadayon mga kaisunan sa pamilya ni ni Brother Moody Kadukoy, Brother Jolito Kadukoy, Brother Pedro Kadukoy, Brother Rinig Pablito Umuyon, Brother Pablito Umuyon, maayong punta kaniyong tanan, ilabi na sa ilihan sa mga Kabanag family, mga igsoon, sa mga sakop ni Brother Loni Kabanag, o ilabi na sa pamilya ni Sister Cherry May Kabanag, Brother Christopher Kabanag, ni Sister Manilin, ang Bro Jeffrey Kabanag, mga kaisunan, o sa pamilya ni Brother Pimboy Kabanag, Brother Dexter Kabanag, o ni Nong Munding Bulgado Isoon, o sa kanan nga taga-Pusay diya sa 18-19 sa kapit sa Kayawkaw Isoon. Ilabi na sa mga Ligarbis family, maibunta kaniyong tanan ni Brother Janrel Regaldo Ligarbis, Brother Pedro Calibo, Brother Marlon Calibo, o sa mga pamilya sa mga Ligarte, sa mga Ligarte family, makaisunan, sa pamilya ni Sister Lela Ligarte, ni Sister Libit Ligarte. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-ikuban, mag-uban-uban pag-anlawa sa samang takna, sa samang higayon, alang sa atong programa. Ang importante atong mapaminawan ang mensahe sa Ginoo na magdala na itong kasiguran at kadaugan diya sa atong pagkinaboy at ubangan sa atong Ginoo. Ako na mga igsoon. Ginoo, lumot kang iluwas nito ang kinabuhi ko. Kung mulok sumudagan, padulong ka di mo. Kinabuhi ko, gusto kong singgit mo, awit ka ni mo Ginoo. Lumot kay maayo naman sa kinabuhi ko. Gusto kong papapuki ay kamot ni bayaw ko. Kay Ginoo! Ang ambot ang magkaisunod na ito kinisirhan niya sa mga bata. Labi ka mananong may kumaan ka nga Diyos Ama. Salamat o Diyos sa imong pagkikuban o pagbantay sa mong kinabuhi. Salamat o Diyos sa kalam na ipalungay mong ihatag ka na mo, Lord.
Amo ni paningkamutan ko to sa mong mahimo nga kami mahimong mahimutan diya sa imong atubangan. Mahimo kaming pukti o kanayan o tapos diya sa imong atubangan o Diyos pinagi sa imong mga pulong mga mensahe. Salamat o Diyos sa tanan karon naminaw sa Sign FM 95.3 o sa tanan nga nagasunod dining mga programa sa pagwa sa Facebook Live o sa Visayas and Mindanao. Ilabi na o Diyos sa tanan na mong kaigsunod din sa balok o sa tibok na mong panimalay among sa akong tulog ka mga anak sa akong ugangan o sa tanan na mong kaigsunan o labaw sa tanan sa malabot nga tagsigibing dapit sa Pilipigan na pinanguluhan ni Pastora Efraim Miangkabtor. Ikaw magkasangkap silang mga panginhanglan, ikaw magtagpo o magapaangay dining tanan o Diyos. Isa pa man sa mong station manager sa iyang pabiyahe gikan sa sityo Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyog, Cebu City, ba siyang pamilya, makikuban ka kanunay magtagpo ikaw sa ilang mga panginhanglan. Ako mga pag-ampo usap sa anak ni si Itso Anito, kanunay balatian, na iyang naangkot sa iyang physical nga bahing. Ako kininghingilan in mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Complete hining o Diyos makabot siyang kinabuhi ko. Ikan sa palapalapa, katugay sa pinatalip pulo. Milagro kaayuhan, kadaugan kasiguruhan, ikan kaniko amahan. Isa pa man sa pre-request sa na nakaroon sa Manila, Diyos ka nakaroon sa kanlanan. Ikaw makabot siyang kinabuhi, o ikaw o Diyos makadugang, o panahon sa iyang kinabuhi. Kaya posible ka na kanimo, isa pa man sa iyang kahimtang o sitwasyon karon, ikaw o Diyos makapamuha. Milagro kaayuhan, makabot siyang kinabuhi ni mga tahanan. Isa pa man sa tanang makalusunan mga follower of listener sa Sign FM, Lord, ano na sila yung mga panginahanglan diya sa panginahanglan para sa ilang pamilya, diya sa espirituhanong nga bahin, diya sa financial na panginahanglan. Ako mga pag-ampo anak na mo, ikaw makatagpo sa ilang mga pamilya, mga trabaho, mga negosyo, mga sakyanan, mga posisyon nga imong ipiyang sa ilang kinabuhi. Ikaw mga panalangin ini, o ikaw o Diyos pasidunggan o ituboy sa among mga kinabuhi. Labaw sa tanan sa malabot nga bansinggo o Diyos diya sa kasagandral ako mga pag-ampo na kanimo, mag-abli ikaw kanunay sa matapos sa kamakasinggasing una-una na pinaagis mo mga pulong mga mensahe. Salamat o Diyos sa pribilegyo kayo na imong ihatag sa inyong kubos na. Salamat o Diyos sa tanang mga follower o listener sa Sign FM dinis ka kinatibukan na nagapalibot. I declare blessing sa matagusa na ikaw makapamuhat sa matagusa ng mga pamilya. Salamat o Diyos kaysa maman ako mga pag-ampo sa ulang kumalapot na 31 magkauban kaming tanan ini mga dapit alang sa paghimaya nga nakanimo sa katapusan nga gabi. Salamat o Diyos imo pakikuban kanunay kanamo nining 2024 nga diin sa sunod nga mga katuigan ikaw ang among gisaligan kanunay o Diyos. Wala kami arang mahimo sa among pangalingon bisan pa man sa akong asawa karon nga nasa Saudi Arabia, ikaw sa mga panalangin sa among presidente sa Pilipinas, Lord. Ikaw mga panalangin sa mong presidente, ikan sa presidente, sa mga senador, gobernador, congressman, mga mayors, mga barangay captain sa nagalang-galaing mga barangay. Lord, ako mga pag-ampo sa malabot nga piniliyahi, ang kadaugan kasiguruhan na alagip kami mo amahan. Lamang among ibutan sa mong kasing-kasing, o una-una o sa labutan, kung 15 takos o angayan, diya sa imong atubangan, na doon ay kahadlok kung mahinadlok ko sa anak kami Lord Jesus. Salamat o Diyos, iyahay amat mo sa adiin ang kadaugan kasiguruhan na ang nagod kami mo amahan. Salamat o Diyos, isa pa man sa amo ang presidente sa Negros Oriental State University, faculty and staff. Lord, ako mga pag-ampo anak kami mo na nahimo sa na ikatambayayo o God sa imong ubos kalagad. Salamat o Diyos sa lain usap na tsansya o pabor nga gihatag kami mo o Diyos sa akong kinabuhi. Walay hunong ang akong pagpasalamat kadungganan, himayaan, na nalagod kanimo tungod kay kining tanan imo lamang gibiyalan nini o Diyos. Salamat o Diyos sa kahigayunan. Salamat o Diyos sa pabor nagikan kanimo. Ang among obligasyon mao lamang ang pagbuhat na ikaw o Diyos mahimot sa among kinabuhi. Pinaagi lamang sa imong buktong anak, personal na mo nga manluluwas ang tanan magaingon. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo sa samang takna sa samang higayon aduna pay nakaabot sa ato nga programa o alas 7 na gyud sa kabuntagon. Maayong pagpangapi, maayong pagpamahaw. Ilabi na sa kinabuhi ni Ma'am. Nagpasalamat sa iyo.
Kaday. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi sa mga Kaday family. Kumusta man ang inyong diha sa Bantolinaw si Sister Kaday. Maayo mo ta kinitanan sa mga Kaday family diha sa dapit sa Bantolinaw. Dalay ko ng Ginoo sa samang tagna sa samang higayon pagkauban tao pang anlawa alang sa atong programa alang sa pagpaamit sa mensahe Ginoo ay may maghatod ka nato kadaugan kasiguran bagong kinabuhi ato pangan sa atong Dios. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios sa tibok persa sa kalingitan sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Canilario sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Cain Ryan Bakasaol ani ano usab ang inyong upos ka lang upos ka higala upos ka sulugon din sa FM radio sa 95.3 sa Dayan sa inyong mga radio o sa social media sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao. Manamilit ako sa Panginoon ang grasya sa Diyos o ang pag-iambit sa balang Espiritu Santo mga uban sa tanang mga balaan kita mo rasaha alas 7 sa Istagyon sa Kabon. God bless everyone.